yung sisig o Sabado. Mao kani ang atong panahon nga kita magkatigong ining tabernakulo alang sa pag-ambit sa kaalam sa Diyos lagi sa resurrected body of Abraham, ang super founder, super divine master po, si Jesus si Yap. Tungod kay ang pagsimba upan ang gustong pagpamalagad o pagpangayupo ngadto sa atong puning Dios. Maoy ang parahan sa tinuod nga kaluwasan sa matag usa nga mudamog kaniya. Kaya diha sa pagsimba, ngayon ubanan sa kasing-kasing nga pagpamalagad, mataw ang usa ka balaang espiritu. Gikan sa kinasulampahin sa atong kasing-kasing. Kung mao maghahatag kanato o espirituhanong salaputan, uban ang kalikod kusog sa pagtuo, aron kita makapadayon sa atong pagpamalagad, ngadto sa atong buhing Diyos, hangtod nga madawat nato ang iyang mga saan. Ang pagsimba mo'y buktong kalanon sa atong balaang espiritu. O pinaagi nini ang atong balaang espiritu, maghahatag kanato sa lusay nga pangunahuna o madagayaon kalinaw. Uban ang kalikod kusog sa pagtuo, aron kita mahimong salamin. Ngun nga mga balaan, kaliwala sa mga katawan. Pinaagi sa itong balaan nga pagsimba, makapot nato ang kalampusan o ang ginatinguha sa atong kalat, nga mao ang kinabuhi tayo. Kini usa paghatag kanato og gahom aron sa pagluwas kanato gikan sa takna sa mga kasakit unya kung kita udamog na kaniya. Napala kita sa espiritu sa isanasang dapit sa kalibutan ng atong pag-atuan. Landungan kita sa ngunitong kagahom, ang atong pagsimba o pagpangalagad, pagalipiton lamang. Kaya na sulang mankiling na nag-iingon. Naipalo kita nga ang Diyos dili may mati sa pag-ampo sa mga makasasala. Apan kung sa katao masimbahon sa Diyos, o magatuman sa iyang kabubuton, ang Diyos magapahimati kaniya. Juan Kapitulo 9, versikulo 31. Kini nga bahin sa balaang kasulatan, mao'y timaan, nga kinahanglanon di ay sa Diyos, ang usa ka balaan ng pagsimba, di asin mahal na tubag. Tugang panini, na isulang usap ang Panginoon. Kaya diin gani ang duwa, kung tulo, magkakatigong sa akong ngalan, na ako sa ilang kaliwala. Mateo Kapitulo 18, versikulo 20. Sa laktod ng pagkasunod, ini nga itong ihimo nga pagsimba sa makatsabat. Isaksihan kini sa balaan ng Diyos, o iyang nakita o nahimuluan, sumalapas sa naisulat. Pusa himunta pagpadayon o ang paghimpit sa pagpangalagad ngadto sa atong buhi na Diyos. Ang ipagpadayon sa atong panigbahon, usa ka may mayaong pag-ampo, ngadto sa gamhanang espiritu ang atong Ginoo. Aron na kita panalipdan o pagatubagon sa oras na kita magakinahanglan sa iyang panahon. Ang atong tuwa kamot ipatong ibabaw sa atong duga, tungod sa dapit ng indungan sa kasingkasan. Ang mahimong timaan na kanyang pagsimba o pagpangayupo, pagkahintiton sa balaang espiritu. Samtang nagahimo sa pag-ampo, himaw na isang kasing gayon, ang pag-itok sa mga purong nagahimo sa pag-ampo, aron na sa hipit, dungkol gayon sa Diyos na mahal. Mag-ampo. O mahal o balaan ng Diyos. Diyos nga mahal, Diyos nga anak, o Diyos na Espiritu Santo. Sa ngalan sa Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos. O kanimo mahal o balaan ng Diyos.
Ilihat namo ang among mga mata. O ikaw na nagalingkod sa kalangitan, tanaw, noon nga ang mga mata sa imong mga mata, na nagtutok yan sa imong pagkahalang. Ang among mga tila nagtindog sulod ng imong dapit, aron sa pagpalaan sa imong hanap doon. Kung kusod mo kami nagtuto sa lamang ng Espiritu, o palaanan mo kami na sa imong pagkahalang. Aron na kami matinurod ng mga puyo, wala sa mga saan na kaluwasan. Diyos nga pala, ana sa iyong palaan, ang pagbuto ka ng may kilabot, ibabaw ni kalibutan. Ikan sa kilabuhi sa tanang mga manang, isang pangatto sa kilabuhi sa tanang mga tao, ikaw ang Diyos sa mga Diyos, kung labaw sa tanang mga labaw. Yung hanal ka sa mga hanal, kung magpupuot sa mga nagpupuot. Palaan ikaw sa tanang mga palaan, kung magduduwas sa tanang mga magduduwas. Mula sa higpit ikaw itawag ka namin, iyon namin buhing manluluwas. Tapos sa nabot ng mga kaawat, ang pagkaklasong na pagtutos ng mga pagsulat. Busa duwata sa tuwi, kasama sa mong pagtawag kayo, ang mapunan sa among kasingkasin, ikaw man lupa sa mga bulag-bulag. Ipunon mo kami sa kanugan, pinaagi sa wala ang Espiritu, aron kami sa malayong ngayon, magalakaw na mga tao sa iyong mahal na lupa. Uamahan namin na walang katapusan. Magpakita ka sa kalungay pindig namin. Pilagi sa mong kalatsin o kalatsin o kasingkasin. Ang parang among kasingkasin, magpailikon sa kalungay. Diyas magpangalagad kayo. Kung araw di mapalong ng parahan sa among kaluwasan, nagitawat ng mahal na lupa. Kung kami magaling ang sama, sa mga pinuyong mapagpagsin, duga niya sa langit o pasaydo, na ikaw lamang ang buktong tinoon, na matapagpaylo sa mga makasasat, o sa buktong o mahal nito, ikaw nakasusi ka namin, kung nahibalo ka namin. Ikaw nahibalo sa among paglingkod sa among pagtulog. Ikaw nagsabuto ng mula bisan sa halay. Ikaw nagasusi sa among alagalan sa among pagkita. Kung ikaw nahibalo sa tanang namo na mga tanang. Sa likod o sa tubangan dapat mo kami. Kung kanamo kita piyong maming kami. Alam kanamo sa pinalahan kinigilad ba na inhataas na baw sa tanang kinigilad ba. Isa na ugaling na hindi pili makatagit kami. Kung pilang kabiyon mo hayat iyong panghayat. Ikaw ang nagmumol sa mga punog na bahay. Sa pag-angkan sa among lahat, iyong sinubukan. Buhatag ka rin na pasalamat ka rin. Tugod kayo mataligisan mo yan. Wala ang tahog na. Isang magkaroon sa mga agaw na tudlong alang ka na mo, siya na sa mahal ng iba. Pinaagi sa walaan ng Espiritu, muwang panasang kailangan ka rin, ngunit magtutuwa ng Diyos, kung magluwas ka nila, kung magpasilong kung wala ang gahon na nila. Hindi pangayaw ang Diyos ng Tuhan, wala pagkatapos na niya. Itu kehidupan masa kau hidup tiga bagi diri satu
Balaan o kalayo ng Diyos, nining kabuntagon ano, diin kita nagkayusa, pag-usap, nining atong asa sa katungtong ano, Diyos, nga mao atong adlaw na panibahon. O di atong kalimtan, mga inyong katahuran, sa atong source of divine wisdom, the resurrected body of Father Abraham,
Supreme Divine Master Pope Benito G. Yabo, mayong buntag sir o sa mga nanay, kay Nanay Jocelyn Yabo, the Restricted Body of Sarah, kay Nanay Ilang Yabo, the Restricted Body of Agar, o kay Nanay Cecil Joy, the Restricted Body of Situra. Sila ang atong mga spiritual nanay na incarnated in this Resurrection Day, isip o mga asawa ni Father Abraham. Sila ang tinuod nga pamilya sa kaniadto ug karon nakikuban kanato. O mayong lapit sa gabion sa pagsuon dito sa Million USA nga kanunay nga suporta sa buhatong sa mga tutudlo. May lain kung dili si Cardinal Ambrosio Isani o sa usa ka bishop dito sa Marara Antique kay Bishop Arturo Amaba ang sa po siya suporta sa kaniadto. O sa uban itong mga kababanan dito sa New Zealand, kay Brother General Rodriguez, dito sa Manila, sa Quezon, Brother Jennifer Cassis, sa San Desai, James Nubal sa Cebu, Oscar Rodriguez family sa Mayniliti, o sa tanan pa, nga rin na ako pa sulting, no? Panan nga mga kaubanan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Cebu, Kalibutan, mayong buntag, mayong gabi, kanyong tanan, gabi man sila. So karon mga akong panahon sa pagpaumbit, nining kaalam ikan sa tumumbong magpuro, ang buong Diyos, nining kaalam nga mautinuod sa tanang kaalam na kuna dinhi sa kalibutan. Kay mukuha man ang magtutudlo karon, mukuha ang Kristo nga usa ka magsasangyaw. Kay siya man ang magutong kung unsay tinuod dinhi sa kalibutan. Out of 60,000 plus ka mga sekta, denomination, Christian denomination, dinhi sa kalibutan, o pailabot ang mga ancient religion. Nakasipak-sipak po sila. Nagkalahi, adunay pagkapariho ang ilang pagtulutan, o dili sila makahukom kung kinsay tinuod, wala pa man sila niabot si Kristo. Mao nga hangtod karon, aman lang sila sa debate, o asa po nilang moderator, nga ilang ipadyan, isang pag-attorney o huwis pa na, utro pong may kalibutan. Munang moingon na lang, na pasagdaan na to ang mga tao, kung sa ilo dumala silang mga huna. So mula nga working moderator nga tinuod nga makahukuman ng balaan sa sulatan. Kung tinuod pa nga doon ay moderator, doon ay judge o abogado nga makahukum ng balaan sa sulatan, kung sa tinuod, nan, sa kadakang mga abogado karon sa kalibutan, sa kadakang mga judge, wala na tayo mag-debate. Kaya mo nang balaod sa Senado, balaod sa tumasod, nga kanilang interpretation o ay tinuod. Apan kay dili man silang itasan, kaya institutos na matuuran man ang wanhi, hindi ko sulti sumala siyang madungog, mga daghan ni claim, ng mga founder sa Pilipinas, sa Pilipinas Mindanao, daghan ni claim, tungkol sila diktahan po sa Espiritu Santo. O kana, ato ka nang matuki, ato ka nang masayran, kung tinuod yun, kung atong paminawon, sabto na ang matag-husay. Kung kinsa ang muhaong ngayon, kung kahibong tinuod. Ay may mangani nga itagaan o pangunahuna, itagaan pamalansi, itagaan freedom of choice. Right puta, sama sa Ginoo. Kaya kita nahimo matang Diyos. Tukad nga kaon si Adan sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa matarong ng tautan, mao nang ang tao makabalo na sa pag-determine, sa pagkahibalo kung asang mayo o dautan. Mga karong panahuna, atong palungkaron kanunay, ang pagka-open-minded o ang pagpangita sa matarong. Atong yampo sa kanunay sa Ginoo, nga dalon sa kanunay sa pagkamatarong, nagdagan atong nahuna o kasing-kasing, nga kanang kamaturan, mao gyud ang atong mabaknan. Dili taanang nakadungog sa kamaturan, nakadawat sa kamaturan, apan kay duna man say karpo nga yahuiran, duna po say pagtuo nga
kinahanglan na di po matamunan, gusto po niya ipalabaw, munang miguwa dayon nga dunay paglantugi. Nag-una dayon sa pinaagi sa filosofiya o pangatarungan. Katarungan na lang daw, munang matupan master, kahit nga awak mo na ang katotohanan, pero kalo ka sa katwiran, dahil pa rin ang kalaban. So, papahit tayo na karon kung saan paglusot. Papahit tayo na karon kung saan pagpamukot. Nga mula o kong ilaha, isang tinood, kaya lagi, maulaw naman sila, mas angkon nga, sayop na mong doktrina, kaya daghan masako pagkasunod kanila. So, mula ilisod karon sa mga simbahan na naguna, di sa tuon nga, makita nila ang kamaturan, kaya kaya nasangyaw karon sa tuman mong tudlo, kapag ang kaulaw nila, no? Ang kaulaw nila, ang posisyon nila, dili nila kaya ni paubos, muna nga mahimo silang kalaban ni Kristo, karon mga dawa, katulukan daw ni Kristo. Muna nga wapanupili ang Ginoo mga abogado nili. Mismo gani si Master, wala man pakiwas sa pag-abogado, sa napit na isang mahuman, nag-apprentice na siya, idaw na sa mga kaso, mabukat kayo. Isa pag i-declare na yung mga kauban na kung mahimo ng abogado, piliti tanan. Kami ng abogado sa Pinas, piliti tanan. Luhod mo. Tungod sa kabayan ni Master. Pero wala, tungod ng Ginoo, tungod kay ang plano sa Ginoo, mo nga sa abogado sa buong kalibutan. Hindi kaya diyan lang sa bulwagan. Diyan lang sa RTC o diyan lang sa Supreme Court na aray limitra. Isip abogado sa Diyos, sa buong kalibutan ang iyang masayon. Muna may zone, akong husay karon, may tungod din gitagaan na po nila o husay sa naguna mga magsangyaw. Natay, ito na, sulat. Ang mga sikta karon sa kalibutan, isang pag-usan klase sa sikta yung mention, labi na sa Christian denomination, puro na sa napaton ang interpretation sa upat ka mananap. O isan ka mo, naibalupon mo sa ilang mga interpretation, kinagikan mo silang nasimbahan. So muna itong tagaan karon o husay, lagi sa kalas ng malmong tudlo, atong tagaan karon o panabot, aron nga atong manalisar, atong makumpara sa ilang pagtulunan. E ngayon man ang kapura naghatag man ito kagawasan. Mauna nga open-minded, mga viewers sa Facebook, itapo dire, isip review na siya, aron po nga kini nga topic bugay mo gini aron nga ma-refresh pagbalik labi na ang atong history. Kay more on history kini nga topic. Mo na nga kinahanglan jud ani usog ka og signal. Kay dali ka magka-research sa Wi-Fi. Kumuha kay mga libro. Muna ang topic karon maligsunan is may tungod sa upat ka mga mananap. Nabasa sa sulat ni Daniel, Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 9. Ang kalawat balik. Pero na ito ang gamay ng sungay. At taas na nga timan. Tama na sa utso. Tama na sa utso, natin niyan. Nigulo ang laing sungay nga jutay. So, city, utso. Kaya 9, mahay na sa anak sa tao. So, karong mga kaizunan, kani nga topic sa Daniel City, 1 hangtod sa utso, may tungod kini sa pananawon nga dito gihatag kan Daniel. Una nga mahimo ang mga tao sa una nga propeta tungod sa pananawon nga ihatag sa Dios kanila. Tungod sa mga manghitabo sa umalabot. O gani si Daniel apil ni sa 4 major prophets, no? Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, mga 4 major prophets. Mga katko nga propeta gituan sa kalibutan sa mga scholars. Pinati ang mga bukat ng mga propesiya labi na sa mga gingarian nga natuman. Mao na kining upat ka mga mananap ato ka na mabasa sa Daniel 7:1 hangtod sa 8.
ato ning hinahinayon sa paghatag og buhay. So samtang atong tagalan og pagtagad kini ato sang basahon. Dayon atong i-refresh mabalik. Iwason nato basa gikan sa 1 hangtod sa 8. Okay na sulat. Ang title, ang pananawon ni Daniel sa upat ka mga mananap. Sa nahong ng tuig ni Belsasar, na hari sa Babylonia, si Daniel may isa kadamgo mga pananawon sa iyang ulo diya sa iyang daanan. Unya, iyang gisulat ang damgo o gisugilon ang katipukan sa mutang. Si Daniel nasulti og ingon, ako nakita sa akong panahon sa gabi o kaniya karon ang upat nga mga hangin sa langit mimputaw sa lakong dagat o midula gikan sa dagat ang upat ka madagkong manap nga nagkalanlain ang usa o usa. Ang nahuna sama sa usa ka leon ug may mga pako sa agila. Nakita ko hangtod nga ang mga pako niya giibot o kini gialsa gikan sa yuta o gipatindog sa duha ka tiil sama sa usa ka tawo ug ang usa ka kasing sa tawo gihatag niini. O ganiya karon ang laing mananap ang ikaduha sama sa usa ka uso o gibangon sa usa niya ka tiil ug kahay tutulog ang mga gusot sa iyang papa kaliwala sa iyang mangipon o sa inunyana sila ningon kaniya bumangon ka lamyon mo ang daghang kulod. Sa human niini, nakita kong lain usab o kaniya karon ingon sa usa ka leopardo nga diha sa iyang buko-buko ang upat ka mga pako sa usa ka langgam. Ang mananap may upat usab ka mga ulo ug ang dominyo ihatag kaniya. Sa tapos niini, nakita ko sa mga panahon sa kagabion o kaniya karon ang ikaupat ka mananap makahadlok og mabangis o gilabihan gayon pagkapusganon o kini may dagkong mga ngipon nga puthaw. Kini milamoy o mikulis-kulis o miyatak sa salin sa iyang mga tiis. O kini lahis tanang manap nga nanghimuna kaniya. O kini may napulo ka mga sungay. Ako nagtulutimbang may tungod sa mga sungay o ganiya karon. May midula kanila na laing sungay nga jutay. Nasa tubangan niyang tutulog ka nga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot. O kaniya karon, nining sungaya, dihay mga mata na sama sa mga mata sa tao, o sa kapapa na nagpangulong dagkong mga butang. Mga katong pulong sa Diyos, nga atong nabalian. So karon mga isona, nag-isgotan kini sa mananap, nga midula gikan sa dagat. Kung mag-isgot pa og mananap, ato sa tagaan o panabot, kani bala ang kasulatan, itago sa Diyos, pinari og mga sambingay. So atong sabton, kung unsa ni mananap, literal ba nga mananap, o mananap ba nga adunay laing bulagway. Kaya kung atong tagaan kini og imahe, kanang gitawag og bulagway, sumala sa letra por letra nga atong dadungog, mo kini ang makita nato nga bulagway. Upat ka mananap. Unang mananap, leon. Ikaduha, uso. Ikatulo, leopardo. Ikaupat, wala maili. Ang nagkabutan lang, mabangis, makarilisan, makusganon, makahadlok. Wala hingali, kung sa ngalan ng mga pas, Jurassic pa na, buaya pa na, o dragon pa na. Basta iputak niya, nga mabangis, makailisan, makahadlok. So karon nga nagisgot man ang mananap, atong sabton, kung unsa ang ipasabot sa balang kasulatan, may tungod anang mananap. Atong basahon sa sulat dinhi sa Daniel. Sa Daniel gyapon. Dunay mananap ini nga gitagaan og kahulugan. Ang Daniel 8 versikulo 20 mao kaniya ang nakasulat. Ang karnero, kani lahi kadagko ni siya. Ang karnero nga laki nga imong nakita nga dunay duha ka mga sungay, sila mao ang mga hari sa Media o sa
Persia. Ato ka sa 21. Primero hari no to, no? Hari no katong sungay sa usa ka karnero. 21. O ang mabangis nga laking kanding mao ang hari sa Grisya. Ang dakong sungay nga naa sa taliwala sa dulang ka mga tao mao ang naunang hari. So dili masabot nato nga sumala dinhi ang karnero adunay duha ka sungay. Nga duha ka sungay mao ang hari sa Medo o Persia. So ang kanding nga adunay sungay kumpleto siya. Ang kanding o ang karnero mao ang gingharian sa Medo Persia, samantala ang duha ka sungay mao ang duha ka hari. So diha to masabot nga ang kanading mananap ng sungay lahi ay ang kahulugan dili sa literal. Sumala niya, ang karnero nga laki ngayon mo nakita na adunay duha ka mga sungay sila mao ang hari sa Media o Persia. O ang malaking kanding yung nakita adunay usa ka sungay nga kini mao ang hari sa Grisya. So lapto na pagsulti kani nga kanding mao ang Grisya samantala ang sungay mao ang hari sa Grisya. So diyan ito masabot nga kanila yung mananap plus ang iyang sungay nagkahulugan ka na sa usab ka gingharian o usab ka nasod o usab ka gingharian nga adunay hari. O pasabot nga itong pag-isgutan karon mao ang gingharian nga nahimong kapital sa tibuok kalibutan. Mao kana ang una natong paghatag nato o linaw. Hatag taw glossary, hatag taw kahulugan. Ayat na bukat sa mga topic ato sa dampason kadto makapasabog sa itong una. No? Sunod nga itong adunggan gina is nga giingon nga pako. Kaya doon namin mga pako ni mga mananapas. Sunod sa rin kahulugan ng pako. Matod sa research, ang ganang pako, Bible symbolize vitality, no? Strength and ability to rise above. So nasa abilidad, na puso, nga mupa rise above, mutindog, mahimo siya halangdon. It is a God's protection and act as a refugee of His people. So kaling pako usapon sa maprotekta sa mga katawhan sa tao. Wings also signify the expansiveness of God's kingdom and serve as instrument of war. So kaling pa pako, mao siya ang expansiveness mo padako sa gingharian sa Dios o serve as instrument, may usang instrumento para sa gubat. Sumunod na ang kahulugan anang gitawag o pako o wings. Mo padako sa gingharian, pusok siya, mo paibabaw, mo pataas, panglamdon o magamit sa gubat. So mao kana ang kahulugan niya ng wings. Ato na basaw sa Exodus 19:4. Kung naapanis sa Biblia na atong ibasa na interpretation. Sa Exodus 19:4, mao kaniya nakasulat. Kamu na nagpakita sa gibuhat ko sa mga Ehiptohanon. O giunsa ko padala kamo sa ibabaw sa mga pako sa mga agila. O gidala kamo kanhi kanako. O tanawa ni sa kay meaning, no? Na protection siya, strength siya, o mo magamit sa gubat, no? Kamo na napakita sa gibuhat ko sa mga Ehiptohanon o giunsa ko pagdala kamo sa ibabaw sa mga pako sa mga agila. Mao na nga ang Ginoo sa Salmo sa Exodus gamit og word nga pako, wings, tungod kay mao kana ang paagi, mao kana ang terminolohiya o pasabingay nga gamiton sa Dios alang sa pagprotekta sa iyang mga katawhan, alang sa pagpadako sa iyang gingharian. No man pud kani mga mananapa karon nga aduna poy mga pako. Sa inyong nadungog na ay mga pako. Ang una o ikatulong mananap. So muna gabaton og mga wings. Dili ng wings na sabon, ha? Wings nga pako.
sa agila o sa langgam. So karon mag-isudan ato ng sugdan sa pagkaysay. So atong basahon pagbalik ang sulat ni Daniel sa Daniel 7. So kung ay manimati na to, mga kaubanan, labi na sa live na mga followers niya, na antay o na pro, atulog po yan po nga limati sila pag-ayo, kung ilang analyzer pag-ayo, kinikalo sa panutudlo, aron nga ilang pong masabot nga wala taga-tiwdi awan ng kalimutan na. Dili gama-gama ng galangikan sa mahal ng magtudlo. Saan hamon ang tuwing ni Belsasar, nga hari sa Babylonia, si Daniel may sa kadamgo mga patanawon sa iyang ulo iya sa iyang danan iyang gisulat ang damgo o gisugulyon ang katibukan sa pagkamutan. Si Daniel isulti mingon, ako nakita sa akong panahon sa gabi o ganyan karon ang upat ka mga hangin sa langit miputaw sa dakong dagat. So adunay hangin, so adunay usog nga miputaw pinaagi sa hangin. O man gani, kaya po itong basahon diri ang simbolo po ng hangin. Na apo'y meaning din nga kanang wind, symbol of spirit. So, atong sakton, dunay espiritu nga miputaw, kay Diyos man ang nag-program niining mga mananapa kung niining mga ginghariana. No? Ato na basa sa John 3:8 nga dunay hangin nga gitawag po espiritu. Sa John 3:8 mao kani ang nagasulat. Ang hangin bitaw muhuros man ngadto sa burot iyang padungan ug mabati mo ang iyang tingog. Gani dili nimo mahibaluan diin sila gikan o asa siya padulong. May usab niya ang tanan nga gianak sa espiritu. Mao nga nagisgot og hangin, nagisgot og espiritu. Mao lang sabto na to, adunay espiritu nga mikutaw nini sa mao nga panghitabo nga aron ang gagat makagawa og upat ka mga mananap. Mao kana ang isulti dinhi nga ang upat ka mga hangin sa langit mikutaw sa dakong dagat. Atong sabton atong manutulon ng tudlo man ini ang upat ka mga hangin sa langit mikutaw sa dakong dagat. Mao lang tanaw nato sa globo dunay tay upat ka hangin na din, four sides sa kalibutan. And then north, dayon south, dayon east, dayon west. Muli upat ka side, upat ka kanto sa kalibutan, mo kaning upat ka hangin, no? Upat ka hangin sila. Kaya kana mayroon ka og north, hangin mo na imong itudlo diya. Sa south po, hangin po na imong itudlo. Kaya maabot ang nakita padulong sa babaw, mo na isakop sa north. Padulong po sa ubos, sakop sa south. Mga doon na rin east monsoon, no? Ang itawag lang abihan, habagat, gikan rin sa north, south to north, north to south, o diya. Makapalumo nga angin ang diskutan. O na, nga kumato karong sugdan, mo man gani, nga kanang mga sabingay sa balang kasulatan, dili pwede nga mo-focus lang ka sa usa ka butang. Nga pagingon og mananap ra gyud. Dapat tagaan na to atong nahuna og freedom or open-minded. Dili pwede nga sa atong simbahan ato ang doktrina ang atong paminawon. Mo nga maminaw po ka sa laing mga doktrina, mo ka na ang sinyalis, mo ka na ang timaan, nga ikaw wala ka mag-focus sa usa lang ka butang. Tungod kay tuo ka na ang dila dunay duha ka sulam. Ang espada adunay duha ka sulam. Ug pasabot adunay panabot sa mga gusto sa butang, negative man o positive. Mao na kanina ron inyong nabati nga kanang maganap gihulagway kada sa usa ka gingharian sama sa kabiro nga mao Pilipesya sama sa kanding nga gitagaan ni Daniel sa kahulugan nga mao ang Krisya. Ug ang sungay mao ang ilang mga hari. No? Kaya nung ko nang nag-eskwela pa dito, dahil kanabatan na dito yung word nga itutlo na to,
nga itudo sa tuwa unya mura pa itong nakakayra ng basa. Dahil magkakagpo taong lain nga words, atong dalo ng mga panabot, hindi sa mga nga word. Ang resulta, nasayop nun ka. Kaya nga naman, doon na sa'y kaugalingon nga ruling. No? Sama na yung hatang na mga word ka ron. Kaya, muli po pasabotin ha, nga tunaan na to, ang matagbutan, kalibutan, dahil i-analyze na ito pagkahuman. Kaya hindi ito mahimong one-sided. So, tama niyo. Kanang word nga buffer. Diba? Manggalang, obstacle, buffer. Pero nakita tag word nga, hindi na yung ipareho. Tama niyo. Kaning word nga, buffer. Kaning word kay, masama niyo pabasa niyo. Kabalo na ka, kani siya, pagbasa ni, buffer. No? Buffer. Kani, ito yung basa mo ni. Siyempre, kailangan kay ruling ni Bawan, kani kay buffer, kani po, Buffett. Buffett. Araw ng gusto, araw ng mutring, isa na king. Di, Buffett. Pero tinuod ay, absent ka itong panahon na, wak ka napil sa susunod sa maestra, ang pagbasa ni dili, Buffett, dili, buffet. Buffet style. Sa restaurant, buffet style. No? Muna sa pagbasa na, buffet. No? Buffet restaurant. Muna siya, naslan. Gusto may pagyan na, Mag? Iyaw. Wa? Buffet. Layo kayo. Buffet. Muna, nagili lagi ko na, natog yung usa ra gyud ang atong panabot. Sama na, mananap ra gyud, hindi na pwede. Dunay mga ruling ang matag lihok sa kalibutan sama. Dapat usaw, ang duman ko mga batan noon. Kani. Ano ba nga dunay mo basa? Nya kani po. Kahit po na pagbasa ni. Sa basa ni? Manuel Rojas. Sa basa ni? Xylophone. Yan ka na ruhas. Yan ka na xylophone. Ano nga pareho nga extra na pala ito? Ha? Kung imo rin kalong niya, may mo isang roxas, may exophone, or rosas. Xylo rin rin. Yan ka naman na iwo mo yung ruhas. Mali na itong mga istorya na rin. Itong Maria sa Pilipinas. Kaya ang roxas, hindi mong ruhas. Samantala, sa xylophone, ang sagi na. Xylophone. Xy. Di dapat roxas. Xylophone. Ano nga? Dahil ito ay ruling. Kasi ruling. At ito, nag-base nila sa Espanyol, sa Spain. Dito sa Mexico, one time mo sa Mexicano, may mo na Mexicano, wala. Mexicano. Tungod sa Spain, kanan X, ang pagbasa na J. Mato na kadaran ng spelling, ano siya? Rojas. Ang X nila, X na pagbasa. O J. Rojas. O anak. Muna nga matingala ka ng pagbasa, Roxas. Pero ang pagbasa karon na tunandan, Rojas kay Espanyol nga pamagi. Muna hindi kita basa ruling, ataw, walang siya mga gina siya, atong nahula, mag-debate po na dapat mag-research ta. No? Saan sa man magamit? Magamit tayo kaning X na mahimong sa kung perdero sa word. Ano yan? Magamit mo ang X na sama sa kung nasa sa perdero. Xylophone, situlya, o natin mga word nga, gawin na sa X. Ang pagbasa nito sa perdero, sa nga S. Pero nasa pagitan sa duha ka bawel, o mahimo siya, H. Muna na. Kalibutan lagi, bisa sa mga lingwahe, na yung mga ruling. Ako lang ipakita ninyo, mayroon ba na magtuot pa ang research, mayroon nga maluwagan na itong himalo. Kaya mo lagi ang ila, duwa ka poksulan. Ang espada, duwa ka poksulan. Ibog-ibog muna ta sa ginawa na ito sa mga tao. No? Pero ito na himaw, kaya lang ang pinulungan ng mga tao sa kalibutan. So, kung kaya lang ang ihatag karoon na
example tungod kay ato namang nasayran nga kanang managap giulampay kana sa usa ka kinaharian nga dunay hari. So kuno na nga na mag-explain ang mga intro sapot. Ika pwede mo dito ang sugod nga di mo tagaan panabot. Pudlong sa nato ang mga una aron nga kalmantis sa mga dili kay sama sa isda ilisod ko prito sa kalaha wala nagpipiti ng isda wala pa rin mo ihawan sila. Mone midula sa dagat ang upat nga dagkong mana ganag kalinlain ang usa o usa. Ang hauna sama sa usa ka leon. So karon wala ni sila gadungan o gawas. Wala dili po sabto na pagdanggol Daniel nagawas ang Kristo ng leon, uso. Sa danggo nagsunod. Pero sa kasaysayan wala nagdungan. Kundi sumala sa iyang mga katuigan. Una ang usa, bisunod ang usa, sumala sa ginagawon sa tuig. So, nga na ito pagsabot. Wala ng unang midula, mga usa ka leon. Ug may mga pako sa agila. O, dala. Ano usahin nila ito, Floyd, kita karoon na dala yung hulang buhay. Leon, yung may pako sa agila. Okay. Sunod. Ug hangtod ang mga pako, nakita ko hangtod ang mga pako niya, gibot o kinigal sa siyuta. So kanyang mga pakuha, unang-unaan ninyo, nag-iibot na siya. Unang-unaan, drawing po namin. Kaya pako, di bulang. Iibot. Kaya nagtindog siya. Nagtindog na ngayon. Wala ng tao. O ipatindog sa duha ka tiil. Sama sa usa ka tao. Muna, ang tiil duha, nagtindog siya. No? Kaya po drawing. O ang usa ng singkasing sa tao, gihatag ni ini. So pag-aan na siya kasingkasing singkasing sa tao. So pero nung sa may katumanan nila, sa damgoy na nila, sa may katumanan nila sa kasaysayan. Inoon man, kaya nilabay na. Pas na niya siya. Pero mo lagi, isang pag nilabay na, karaan na kayo, pero kung maghatag ka na sayop na interpretation, eh tulong sa mga katauhan, doon ay sakto, doon ay sayop, bukar yan po na sayop. Mayroon na sa balay nga, purma kayo na to, purma kayo mga haligi, pero ang imong sira na hiwi, imong balay, hindi na imong hindot. Doon lagi apan, makasaway niya po ng tao. Bisan musara ka dikil, yung bitana, hiwi, wapong imong balay, yung bitana, hiwi, imong balay, maot na gina sa imong mga bisita. Kapag dikil gamay kayo, mao po ng doktrina, mao po ng pagtulunan, na doon kayo pagtulunan, at doon himpiton, kaya insakto ang matag materialis din. Ang matag husay. So niya karon. Kung sa may kahulugan din sumala sa kalam, sumahal magtudlo. Yung may dungga, no? Sumura kanya ko, picture na ko. O para po sa uban, nga mapagay kasi natin yun. So, sumala itong ibasa, na kani siya nga leon, aduna siya ipako sa agila. No? Aduna ipako sa agila. O kani nga leon, kung ato ni tagaan sa direct nga panahon, mo kani ang ginharian sa Babylonia. Ang pangutanan ni karon, ganong Babylonia, hindi na sila pangutanan naman. Alos na mga sekta, ingana yung interpretation. Kaya, mapod. Kani, pamilya niya, ato ulit ito, no? Kani, mawang uso. Mawang Medo-Persia. Hindi naman ipako sila. Kaya po magitanaw na ilang husay, mawang mapod. Kani, mawang Grisya. Kani, mawang Kingdom of Rome. Mana dito? Mga protestante yan eh. Perting mayura. Mga ganda lang yung station ito. Mga ana ay sa istorya. Doon na lang ibigyan na makita na doon niya sa mga interpretation na yun. Sa mga bukog, sa usok, sa pako, sa mga ulo, sa mga sungay. Yan lang nabikil. No? Yan lang nabikil yan. No? Gamay na siya, pero hindi pwede nga hindi na ito i-correct. Mga nga, man eh, impet siya. Kaya ang dili hingpit, ilisan man, hihikling man. So karon, Babylonia. Ang pangtala karon, kung sa proof na ito, nga galing mananapa, nga unang migimaw sa dagat, mo ang Babylonia. O dili ikalalis, nga ang diskutan na yun tibuok kalibutan, ecclesiastical kingdom of the world.
Kaya nga naman, sumala sa Isayan, nahimo ka ng Babylonia, na kapital sa tibuok kalibutan. Nga naman, sa unsa nga pagi. Nahimo ang Babylonia, kapital sa tibuok kalibutan, tungod kay iyahamang nailog ang gingharian sa Dios. Iyahang naguba ang gingharian sa Dios. Pinagis paguba niya sa templo ni Solomon dito sa Jerusalem. Ug dili na to ikalalis na ang Jerusalem pinagi ni David sa unang panahon, nahimo kining harianon. Bila kay dito sa silangan, kung dili matawag ito sa tibuok kalibutan. Kaya tungod sa kagahom sa Diyos sa kanila, huwag makalupig kanila sa gubat. Bisa pa dito si anak ni Solomon, huwag makalupig sa gubat. Mga halos ng mga nasod, muhatag kaniya o mga bahandi kay Solomon. Muhatag kaniya o mga asawa. Kaya awat na lang malahian sila o bright na hari sa tibuok kalibutan. Mga nahimo ang Jerusalem kanyadto, ang Israel, na bantugan ng harian sa tibuok kalibutan. Tungod kay, nagpakasalaman. Pinagi ni Solomon, nakasalaman ang gingharian sa Israel, humabot ng kingdom of peace. Pinagi man ni Solomon ang sala. Tungod kay si Solomon, nag-ampo na mag-Diyos-Diyosan, tunggulang siya. Dito kay Astaroth, napintal man sa siyang asawa. Nasa 1,000 niyang asawa, 700 ang asawa, 300 ang puyo-puyo. Dito naman sa katapusan, nakasala siya kay yan mga pangayunan kung siya gusto siyang asawa. Mo lagi nga, laging magdawat ka o laing tinuhuan, mo yung makadelikado sa inyong pagtuo. Kaya ipinahan naman ko dito mo daan nga, magpantay ka, ng imong kasing-kasing, dili mapihag sa tagalaing lugar, tagalaing yuta, no? Kaya kung mapihag ka, kasi matakdan ka silang Diyos-Diyosan, mo yung papasabot sa Ginoo. Kaya salit kung mo sa kaalam, so you will come niya. Utok sa iyong masawa, talagang nasa dawaton niya. Mana, manahimo siya layon, kapag natigulang na niya, hindi na siya makabuot sa asawa, yung asawa niya mabuot, yun, kapatano ng pagtuban, ang katungkol sa halaran sa Diyos-Diyosan. Ato, ipag-indaw ka mga halaran dito sa Jerusalem, dito na sa ang Diyos. Wala nagsulti ng Diyos, nga akong panunundon na himong tukpununon, na himong tulok-punon. Asa ka na mabasa? No? Atong basahon ka na sa Jeremias 12:9. Diyan magsugod ang istorya sa pagbulag sa Diyos sa gingharian sa Jerusalem. Sa Jeremias 12:9, mao kani ang nakasulat. Matukin ang sukod sa Ezekiel, o pag dito ang sukod sa Silo, ikan kang Solomon. 12:9. Ang akong panunundon nahimo ba ingon sa balakiting langgam nga tukbunon? O tanawa? Na naglibot ba bato kaniya ang mga langgam nga mananabit? Panlataw kamo, tiguma ang tanang kamanapan sa kapabagan, ipalamoy sila. So mao nga, dili ikalalis nga natuman ngayon. Kay, human nga sa Solomon nakasala, pag-ampo sa mga Diyos-Diyosan, bulag yung kasing-kasing sa Diyos, itagalan naman sa Ginoo o 390 katuig. Muna, 600 kan sa 997, ang pagpulis ng anak na si Rehoboam, kitagalan na 390. O nga sa 607. Muna, ang sunod na tuig na 606, ginhinatuman. Nga naglipot ang mga ibong mandaragi sa sulundon sa Diyos ng mao ang Jerusalem. Naglipot pa kaniya ang mga langgam nga mandaragi. Nahimong tulok-punon ang musaman, panulundon sa Diyos nga mao ang Jerusalem. Panulundon man to kay si Kristo man ang gitagna nga muhari sa Jerusalem. Panulundon ito. No? So nahimo siya tulok-punon. Mao nga sa iunana na istorya atong tagaan ng panabot nga sa panahon na nga dito kang Ezekias sa 743 dito nagasugod nga nihinay-hinay na o padool o nihinay na o sulod ang mga Kaldehanon nga taga Babylonia. So muna yung strategy na gihatag dito sa Ginoo, dito sa hari sa Babylonia. Kay Ginoo lang po lang nagbuot ato aron matuman ang tagna nga dunay maglibot nga mga ibong mandaragit sa Jerusalem nga iyang panulundon. Itagagutok ang Babylonia. So unsa nga paagi sa panahon nga nagdaot si Ezekias, no, 2 Kings chapter 20, pasawa ka sa 1
Tama sa 14, mabasa ang ingani ang istorya. No, samtang si Ezekias napungaw sa kamatayon, kasi Ezekias putan mo itong hari. Ipangguba mo niya itong mga ibalik sa Ginoo, ipangguba niya itong mga Diyosan, mga alaran, ipangguba niya ito sa Jerusalem. Ibalik sa Ginoo. So nakabuhat si Ezekias kung maayong buha tubangan sa Diyos. O nga, sa dihang nagsakit siya, nagdaot siya, napungaw na sa kamatayon, kung sa ibuhat niya, nihilak siya, tubang siya sa pumbong, kaya paingan man si Isaias niya, tuwa si Ezekias niya siya, nandama yung primalay, andam ang musulog niya, yung anak kay mamatay na siya. Gila si Ezekias, huwag yung gitingin ng Diyos, sumala sa iyong mga mayong buha. O ang Diyos halimati, kung ang guna kay mayong buha, ang Diyos niya ay, iya pong tagaan o ganti. No, kaya nakatingin mo si Ezekias, butang itingin. Walang ipabalik si Isaias, balik si Ezekias. Ingnas siya. Nga akong lugagan yung pinabuhi o 15 katuig. Muna, nagibalikan siya, iingnas si Isaias na patrason, patrason sa pulo ka degree o mga na dumagan ang kinabuhi ni Ezekias. Sa mga panahon na nawiyara siya, dito na misulod ang mga kandihanon ng taga-Babilonia. Nagdala sila o gasa. No? Nagdala og gasa si Birudak Baladan nga anak ni Baladan, dunay sinugo dito nga nisulod sa Jerusalem, gadala sila og bahandi, gasa kay Ezekias. Kaya daw si Ezekias ilang rason dito nga nakadugi gadaot ka, mga niya kani karon nagdala kanimo og gasa. Tungod kay disimpatiya sila. Mga panahon sa kabayahon, no? Panahon sa kabayahon, panahon sa pagsulay, diya mosulod ang dautan nga magbantay ta. Kaya Satanas manayana. Pasudlan gani itong una-una gani ang mga Bombay. Andiyan na gidayon, musulod ng mga dili nayo dayon mga advance ng mga kuwadayon. Pagpat-amat mo sa Dios. Nang bantay ta, kaya sama kanya to mo pigi buhat. Kung sa nagabo ka to, mamaw manugma. Muna gihimo dayon. Ipadala gasa si Ezekias. Kung sa gihimo ni Ezekias, tungod kay nibilib man siya sa panding gidala, padala dito sa halos Binuya. Siya po nagpa-asip po siya. Nagpa-hatag po siya na yung pag-welcome sa mga bisita. Kaya sa gihimo niya, iyang ipakita ang mga ilang sandatahan. Wala bitaw ka ng presidente ito nga mutik over. Pag ang presidente ka mutik over, anong mga senaryo, ipakita na sa bagong presidente. Kaya po sa mga sundalo, andito na siya. Lakaw na siya, ipakita ang tanang mga armas sundalo, tanang mga tao sundalo. Sa pulisan, ipakita siya tubangan. Ingan ang pag-take-over presidente. Kato po, nahita po ko, mga posimahan. Ipakita ni Ezekias ang tanang bahante, tanang pangdubatan niya ng mga instrumento, tanang anaa dito sa Jerusalem niya mga yang ihatag tagaan mga dagkong biling na butang, ipakita niya sa Babilonia. Na resulta, nagdala na yung balita ang taga-Babilonia dito sa hari. Dito na yun, naagad ang hari sa Babilonia tungod kay pagkadaghan man yung gulawan dito sa Jerusalem. Nagdala nagpaon, nagdala nagpaon. Hindi na naghatag dito, pinarap ko ito ka po, gamay ito sa pulos lapas, gamay ito. Bili ka, tandi sa kinaganon sa gulawan, dito pala sa balay sa Diyos, kaping gulawan, ipakita mo ni Ezekias. Ang mga inyong punta niya si Ezekias po, nawalwan mo kayo. Bili. Katumanan sa tagla. Nga, katong sala ni Solomon, paninglon, tapos nga ng 390 years nag-isulat niya sa Ezekiel. Mauna ang mag-isulan nga sa laktong nga pagkasulti, natuman. Kaya naglibot mo yun ang mga kakaltihanon ng mga taga-Babilonia dito sa Jerusalem. Asa basa sa ikaduhang mga hari, 24 Gs. Ang katumanan sa istorya na ibong mandaragit, naglibot pa patok sa iyang panulundon na tuman. Mao kanina nakasula sa ikaduhang mga hari, 24 Gs. Yadtong panahuna ang mga alagad ni Nabucodonosor nga hari sa Babilonia mitunga sa Jerusalem o gilibutan ang siyudad. Tanawa. Sumala sa propesiya, langgam mandaragit. Pero ang katumanan, kung sa'yo katumanan, mga sundalo sa Babilonia, apila sa Nabucodonosor, naglibot sa Jerusalem.
Mo nga dili ida literal ang katumanan kun dili usa ka hulagway sa gingharian. Mo na nga ang gingharian sa Jerusalem gilibutan dito na sa 606. Di na kagawas ang hari dito tungod kay bisan tuod og equip sila sa mga pana. Nagipahibalo naman yan sa Ginoo sila tukod nusot nga mag-andam ka og amin nga mga puthaw. Kaya daghan pana ang taga-Jerusalem. Daghan malupan nga mga pana, bala sa pana. Muna daghan sila panagala nga puthaw. Ang resulta, pagkahulog silang pana, wala na bala. Kaya kay gilibutan naman sila, as lang po supply, as sa po pagkaon. Muna, nga pagka 604, nilayas ang ilang hari. Kung dakpan dito sa Jericho. No? Muna nga, pero diri kang Ezekias, di sayang panahon ay tao. Didagan pa ang kapanahunan, nga may puli dayon ang sunod pa kaniya. Ila sunod niya? Si Amon. Si Manasis. Sunod niya si Manasis. Dayon si Amon. Dayon si Uzias. Gikan niya. Tanawon dere. Ezekias, Manasis, Amon, Uzias. O dito ang Uzias, dito na yon sa iyahang anak, antod kang Joaquim, antod dito kang Sidikias, nga mo ay gi-appoint na Nabucodonosor nga hari sa Jerusalem. O ni-report siya batok sa Babylonia, o mo na pagka 606, dito na dayon nahimo nga di nakagawas ang mga Israelitas o mga Hudyo. Yan ang istorya. Muna diya sa panahon ni Sidikias, kani 606 panahon na ni Sidikias, mao ka na ang panahon na wa na ang Jerusalem. Anong panahon na ma-declare na hari na si Nabucodonosor. Pero naman na, kung ibalik-balik na sa gusto na rin usan yaw, no? Muna nga daghan ka kayo, pero taas mo nga topic, nga itong oras, mag-ipatan ni mga 2 hours na eh. So, may mo ato lang eh, taga sa unsay pinaka-duot nga panabot. So, mao nga, ang panahon na, ang Babylonia, gila na nga hari sa tibok kalibutan, kay captured naman niya ang hari na Sidikias, lugit ang mata, ipatay, tagliog, o yan dayon, hari na dayon si Nabucodonosor, sa tuwa, gikan sa 606. Sa history, 605. So, doon ay panaglahi gamay sa mga tuwing nagsalang po sa tuwing. So, muna ang katumanan nga mitindog ang leon nga atunay pako kay sa primero mandaragit na siya. Gitagit tayo niya ang mga Hudyo o gidala dito sa Babylonia. Mauna nga atong sabton tinuod yun nga mandaragit ang Babylonia. Usapan na ng pagpatuod na to. Iingon din sa 2 Kings, sulat sa mga hari, 20:14. Mato dito, nangutana si Ezekias, nangutana si Isaias, asa man gikan kini mga tawhana. Ang tubag ni Ezekias, gikan kini mga tawhana sa halayong yuta sa Babylonia. Kung mag-isgot ka halayong yuta sa Biblia, ang pasabot ana Babylonia. Muna doon ay mabasa rin sa Isaias 46:11, nga ang ibong mandaragit gikan sa silangan. The ravenous bird from the east. Yan, sa ilang po magtuo kay si Cyrus na ravenous bird, mandaragit. Ibong mandaragit, mato sa 1914 INC, kakarang ibong mandaragit, si Cyrus the Great. Pero tinuod ay, ang witness na kanang pag-ingon o gikan sa halayong yuta. Ang gisulti din kay mga tawhana, gikan sa halayong yuta, nga mao ang Babylonia. Muna kung basahon ito sa Isaias 46:11, kanang ipasabot niya na dili si Cyrus kung dili ang hari nga si Nabucodonosor. Kung basahon sa Isaias 46:11, mao kay nakasulat, mao kay na teksto nga lagi kirmeng di Timan. Nagatawag sa usa ka dumalagit nga langgam, gikan sa halayong silangan, ang tao sa akong pagkambag gikan sa usa ka halayo nga yuta. Oo, ako ang gisulti, ako sab nga
pagpahinabuon. Ini ako nga dito timuha, ako usab nga paghimuon. So diya palang daan kay Isaias, doon na itagna nga adunay mangdaragit gikan sa halayong yuta. Isaias yun, una may nasulat. Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel. Atong ibasa rin na, Jeremias. Isaiah, Jeremias. Kaya nyo lagi, isulat niya sa pasunod naman sa tuigan. Muna nagikan ng Isaiah, ikat na daan, nadunay ibong magdaragit siya silangan. Pagbasa rin sa Jeremias, ingon po nga, maglibot kaniya ang langgam mandaragit. So, very kayo, close kayo, related kayo ang istorya. Muna nga, tinuod, nga kada ng ibong mandaragit ng Adila, mao si Nabucodonosor ang Babylonia. Sulit ko na atong testigo. Nga, ang ibong mandaragit, mao si Nabucodonosor, mao ang gingharian sa Babylonia. Muna dunay pako sa Adila, kining leon. Kaning dire sa Leopardo, nag-ingon nga pako sa Adila. Giingon rin nga pako sa langgam. Kung sa klase ng langgam, ang pulang langgam na dili mandaragit. Nadako po sa langgama. No? Napay langgam, nadako ka dili mandaragit. Langgam yan. Kaya langgam, ito rin mga langgam na kakasik sumo, dako mo puto. Di man mandaragit. No? Mga kanang-kalaw, dako mo yan, ito na mandaragit. No? Dahil langgam na sa gito, gimulit ito nga langgam. Wala yun, ila. Muna, dulay kalainan, ang pako sa leon, ang pako sa leopardo. Pag yolo ka mo, mga tanon ka. Kailahin mo na itong bubal dynasty man eh. Yung pagkabot rin, wag magkagay sa dynasty. Pako naman sa Agila. Muna nga, hindi mo isa na doon ay pako sa Agila kay mangdaragit si Nabucodonosor. Natuman, sumala wala ang kasulatan. O pero, sunod na po. Gingon niya nga, tindog. Ini sa gialsa o gipatindog sa duha ka tiil. Sila dito sa lain mga sikta, wala na sa interpretation. Bisa pag mamati mo sa ilang doktrina, wala interpretation, nga kaning duha ka tiil, itagaan nila husay. Basta kayo, tindog lang ang leon. Pero sa tuwa, yung kay Master Lunay, husay. Kaning duha ka tiil, mawang duha ka hari sa Babylonia. Ang amahan o ang anak. Isaman, si Nabucodonosor o sunod si Belshazzar o si Belshazzar. Nabucodonosor o si Belshazzar. Tinulong mo na istoryane. Matong ipatasaan ng istoryane. Kasi na nadugay ko ano search kita ang istoryane. Kani sa Nabucodonosor, wala sa history, adunay 43 ka tuig. Aya siya inundang pagkahari. Pero tinuod na sa Ginoo 40 na tuig ang kata kaniya. Mao na mato kining nakinuton 605 na lahat, kuan ka na 443, tubag ni ana dos size 562. Diya taman si Nabucodonosor. Pero sa tuwa, 606, 40 na sa taman. So, mo na isukod sa Ginoo. 40 yung paghari. History, 43 sila. Mo na nga, si Nabucodonosor, aduna siya asawa. Nga, doon na siya mga anak, doon na siya anak na mga babae po. Doon na siya mga general. So, sa human nga si Nabucodonosor, ili na siya hari, nisunod ang iyang anak nga si Ibel Merodach. O si tawag na siya Amil Marduk o Ibel Merodach. Nakani si Ibel Merodach, nihari la sulod sa duha katuig. Duha katuig na pag-hari ni Ibel Merodach. Pero kaya si Ibel Merodach, dili man daw kaya basahan sa Bible atong panahon ang gibihag itong hari sa Jerusalem. Yung mga amigo ng hari sa Jerusalem, itong hari niya gibihag ito, si Joaquin, dalas Babylonia. Napatiusan ito si Wakas, si Joaquin. Amigo niya, amigo. Ia pakai tagal sweldo pada bulan. Bukan masih generodak, kaya ngalan Ibel. Mau hinungdan lagi patay siya kay butan siya sa hari sa Jerusalem.
Kaya si Ibn Rudam, nihari ng mga tuig, ipatay sa usa ka general na si Nirik Lizar. No? Si Nirik Lizar, mao ay ipatay ni Ibn Rudam. Usa ka general na si Nirik Lizar na asawa niya ang anak ni Nabucodonosor. Automatic, nga pagkamatay ni Ibn Rudam na pursusong anak ni Nabucodonosor, puli si Nirik Lizar. Si Nirik Lizar po, wala na sa istorya, 560. Nihari na po 4 katuig. 4 katuig na po ng giharian ni Nirik Lizar, kaya ipatay po siya sa iyang mga amigo na against niya, conspirator at tawag. 4 na siya katuig, ipatay po siya. Kung nipuli, ang usa ka general nga kaninyo yapon sa anak ni Nabucodonosor nga mao si Nabuzaradan. Si Nabuzaradan maoy si Nabonidos. Maoy nipuli sa pagkahari dito sa Babylonia. So ingana ang istorya sa Balaang Kasulatan. Mao na nga kung ato lagi na tagsawon pa kayo na mubasa dito sa istorya sa kasaysayan. Mao na nga yan ang panahula, gamay ra gid ang paghari nila, kaya wala man yun makalungtad, kaya doon na magidayon nga mga muilog sa ilang katungdanan. So, pangitao din ang history. Ibn Rudam. Dara. Mao na nga ang kasaysayan ng sulti sumala sa sulat sa gitawag nila canon list. Itong nasa canon list kanang listahan sa mga hari nga pasulod. Isa na sa Jerusalem, ilang po nang igaman. So mao na kasaysayan nga ilang gisunod sa mga writer. Muna, paghuman niya na, nidagan ng 17 katuig. Pero, ang anak niya dayon, anak nilang duha, anak pa sila, muna ito gitawag si Belsasar. Anak nila nito Chris, si Belsasar dayon. Huwag pasabot, apo na si Belsasar, dito ni Nabucodonosor. Sumala sa kasaysayan. Anak nagyapon, bisag apo, anak nagyapon. Kaya yung anak na lalaki nga, anak ni Nabucodonosor sa una niya sa iyang asawa, ipatay man si Ibn Rudam. Nawa na sa lalaki, pumabay ng puwan. At giminiwan sa usap ka general niya, nakaanak, moto si Belsasar. Moto si Belsasar, naghari sa Babylonia, dua silang lahari sa Babylonia. Si Nabonidos o si Belsasar. Yung si Nabonidos, ipalto dito sa Arabia. Dito sa Arabia. So, nabiling dito sa Babylonia si Belsasar. Mula si Belsasar ang nakahari o dugay dito sa Babylonia. Ato sabton 17 years, tapos history 13 years. Dugay-dugay. Kaysa ni Ibn Rudam na duha na katuig. Muna nga, giwarad nato din sumala sa kalang sumalong tudlo, ang duha katiin, si Nabucodonosor o si Belsasar. Ilis si Rudam, ito katuig lang, patay na siya. Muna ang duha katiin. Sila ang napatindog sa Babylonia, sila ang napod sa istorya rin sa Balaang Kasulatan. Kaya na, kung atong yung palumon, ang kaalap, pinagi sa kasaysayan. So, karon, ang sunod na ini, nayaman ang kapatid, Nabucodonosor o si Belsasar, kitagaan ang iyon sa kasing-kasing sa tao. No? Kung asa man na mabasa na ito, kitagaan siya o kasing-kasing sa tao. Sa itong basa? Hindi na mabasa na ito sa Daniel, at sulat sa Daniel 4, versikulo 30. Jadi sa Daniel, kapitulo 4, versikulo 30, nga nagaygawan. Ngayon, panahon na dapat sa malanduan na tayo, at na din manghambog na, ikado sa Ginoo. Kaya naman, ay tamo mas kanya ito ni Nabucodonosor.
siya ba? Ngambo ka na ikaw, ngayon ka na, kung dili pa ako, dili na mahimo, delikado ka na. Ano man? No? Ay tabo na ito ko dito. Daniel 4, versikulo 30. Mo gani ang nakasulat. Ang hari gisulti og mingon. Dito sa 29. Sa tapos sa 12 ka bulan, siya nagalakaw dito sa palasyo nga harianon sa Babilonia. Ang hari gisulti og mingon, Budusorne. Dili pa kini mao ang dakong Babilonia nga akong gitukod aron mahimong puy-anan nga harianon, pinagi sa kusog sa akong gahom ug alang sa dumog sa akong pagkahalangnon. Diya mong kapita. Diya mong nahimo na yun nga dunay kasing-kasing sa Nabucodonosor sa usa ka tawhanon nga kasing-kasing tungod kay iya man literal ang iyang nahimo. Wa sa nagpalumungod nga gitagna sila nga siya mubigat sa Babilonia, gitagna siya nga siya musilot sa amin sa Jerusalem. Ang katumanan dito sa Ezekiel nga dunay 390 years ang Jerusalem, si Nabucodonosor sa Babilonia mao ang katumanan. Kung mutuon na sa propeta sa Israel sa Nabucodonosor kaya magtubag ng templo ng kuwang pulawan muna na nahimo siya literal material. Ang hambog siya nga kung dili pa niya, dili matukod ang Babilonia. Muna nga nahulog na yun ang tingog, diha na siya nisulti. Kung siya nisulti, kadiha pa ang pulong sa baba sa hari, may usa ka tingog nga nahulog gikan sa langit nga nagaingon, o hari nga Nabucodonosor, kanimo ginapamulong ang ginarian ni bulag kanimo. Mao na nga, mo sa pagpagaro, paghambog, mo to'y kasing-kasing nga tawhanon nagyatag sa iya. Mao na nga, dito nataman ang iyahang pagkaharianon o dito nahimo siya dayon nga dito na sa lasang mura siya manala within 7 years taas niya buko, taas niya balitong mura na siya while nga manala mura na siya langga na puno ng balibo mura na naliwas Nabucodonosor after 7 years nakainukop siya nakabalik po siya sa iyang pisto. Mao na nga dito natuman nag-ingon nga kasing-kasing ihatag ang usa kasing-kasing sa tao. Muna na perform sa kanya to. Nga kanya gid tinuod kining leon nga dunay pako gipatindo kitaga kasing-kasing sa tao mao day ang Babilonia o ang hari nga si Nabucodonosor. Komplikados ang atong pagtuod naging sinalang sa balong puno. Mao na nga masabot gyud sa iyong sabton tong nagaaguna sa ilang una-una kasing-kasing kining mao pagpangatuod. Tinuod na pareho ta sa lahat ng interpretation ng Babilonia, pero doon na sila kulang na wala. Nanato na wala sila. Kasi limutan na ng ikog, ang hirap ng ikog, magtubag po ninyo. Mapagdot ng ikog, doon pagdot ng ikog, ato interpret ng ikog, wala man. TL naman, so ato interpret ng TL. Ay pilosopo at mga tanaw. So karon, ikawas na, naitabo na sa sensayan, nga kanang leon, nga doon ay pako sa kila, nga may tindog sa dua katil, ang magkamang sa Nabucodonosor si Belsasar, itagas si Kasi nga tawhanon, mao ang Babilonia, ug mao ang hari nga si Nabucodonosor. Natuman. Ang sunod. Ang sunod, mao kining usa ka hulagboy sa manap nga usa ka oso. Ingon ka usa ka oso, usa ka bear. Usa ng bear. Saya pero magyapon. Uso ro magyapon. May saya nang bear. Uso ro magyapon. Hindi ka uso bear na. Mao na nga kaya po ng tagaan o kaulugan. Itong basahon. Sa Daniel 7:5 o ganiya karon. Ang laing mananap ang ikaduha sama sa usa ka uso o gibangon sa usa ka kilit o gihay tutunog ang mga gusok sa iyang baba taliwala sa iyang mga ngipon. Ayon. O sa ingon niya na sila niingon kaniya, bumangon ka, lamyon mo daghang mga unod. Atong po tagaan ni kahulugan ng uso. Uso ba yun? Uso means bear, English. So karon gini nga uso, aton mga taga gusay nga kani mao ang Medo-Persia. Ay po sila, Medo-Persia. Ingon man dinhi nga ug mibangon sa usa niya ka kilit.
Asma kilid niya karon. Kawan yung drawing no. Burot po na yung kilid. Ni wala po kamil. Tikas kilid. Ito po dito ko. Ni burot. Ito pa kanina may nibangon daw. Kani kawan ni burot. Wala nibangon. Kabalo po sila ni. Nami do Persia na. Kabalo po sila. Nga kanang nibangon. Mawa ang Persia. Tayo bigil. Asama. Dari sa marid. Yan tayo bigil. Iluman. Kaya naman. Kung tanaw na ito sa mapa, kani mao ang Middle Persia, muni mapa, kani mao ang Persia. Ang istorya ni kani si Asya, Jis nga anak ni Caesaris nga hari sa Medes. Mao kani ang kapital Iran mo ni karon. Iran ni lugar karon. Ang Middle o Media usa ka gingharian kana nga sakop niya ang Persia. Mao kay kapital dito. Ang hari dili nga si Asya mo'y empire ni, hari nga emperor. Ang nahitabo ini gadamgo siya. Malas sa sayan. Kana si Asya gadamgo siya nga dunay mugawas siya kaliwatan nga mo pulis siya pagkahari. Nga mo take over kaniya. So ang himo ni Asya sa himo nga nigawas na dito. No? Siya anak, igawas na ito siya apo na. Kung siya himo niya, iyang pagpanganak, iyang gidala sa rin lugar kay paanak ko pao na bata o patyon. Pero usa sa mga advisor, nalungi man sa bata. Amoy gitahasan siguro to siya, siya may nakahuli sa bata. Ang bata ay ikuha o ihatag niya dito sa magbalantay karniro, sa magbugunting karniro. Dito niya ihatag sa Ipalapit Kaniro ang bata sa Cyrus. Wala na patay niya sa Jesus. Pero sa endam ko, doon ay bata. Ngay pagkatao nga sa iya kong kaliwat, nga mupuli niya, mu-overthrow niya. Muna, nga sa lakaw ng saysayan, ang bata na edad of Jesus kung itaron, nakabalo sa Jesus nga mo ni mata, nga gibuhi, wala patya. Tugay, nalugay po sa ilugay ng mga toy, wala pa sa mutuo sa panahon niya, wala niya patya sa Cyrus. Nahitabo nga sa panahon sa pagdumala ni Asya sa Medes, daghan ang narebelde, daghan ang ni-against niya, o usa niya na si Cyrus. Mao na nagkayusa ang mga antay ni Asya di utos na nilaban, ilang himo na yung labaw nila si Cyrus, kaya kaliwat na sa akin. Mao na narebelde sila, pag-rebuilde, dito na yung nalupig sa Asya, di daw ang Persia, ang Persia na tayo na himo kapital bilang dua. Mao na nga hining nasura o hining ginghariana nga mao ang uso duha day kanas duha ka gingharian ang nasunod hining ginghariana duha sa tuo kaning Media o Persia ang nibangon mao si Cyrus dito sa Persia. Mao nang sumala sa ulang ko na ang pikas kilid mao ini tubo nibangon. Kalau sana dapat yung pasahon. Mao na nga Inot, pag-inotan niya. Dili naman layo sa busok nga gipaak sa iyang mangipon. No? Diha naman dayon nagkalahi o panabot. Kaya naman, sa ilaha, kining tulog ang busok, mo kanyang tulog ang gingharian dito. Atong Lydia, Syria, basta na ito. Mo ito gingon nila nga mga gingharian. Ilan ang gisambingay kining busok na gingharian nga nasakop sa Grisya. No, tong Lydia, ada ang Lydia. Mao na ang ilang interpretation mo na mag-issue kita. Kaya mga kabalota sa ilang po nga palabot. O nadre o ang Lydia, o Sapira, sa putulayan ni Periods. Pressure sa periods sila. Periods interpretation. Oh, tara. Symbolize.
Mula nga diha ta magkalahi interpretation. Pero pareho ra o ipasabot nga mananap. Sa din the three ribs, napudre tayo. Napudre interpretation, the three ribs are the first three empires, Egypt, Assyria, and Babylon. Naik puninga ko, doktrina Unsa punilahan ng doktrina. No? Kita kaglayan nila. Mga high-tech naman karon. Kadala naman tayo, cellphone rin search naman tao. Dali kayo. Sa katapusan, ako nabasa, doon na ibigyan. Kung sa ito, Syria kung sa ito, basta kayo tulong po ito. Sa lain po nga doktrina, lahat po nga nasod, nga inharian nga ilang pasabot. Mula nga, dili ta magkapareho, iyan na yun sa gitawag kong ribs. Iyan kita magka-bigil. Mula yung dili din mahimpit ang kahulugan. Mapilon niya, huwag niya panilahan niyo. Mapilon niya. So karon sa ito, lahi. Ganong lahi man. Atong sabton, ganong mag-isdot magkaong mga nasod ang nagdapita. Nga ang gisulti din sa walaan kasulatan, usar man ka mananap nga may imaw. Nya kanang mananap, ang kahulugan niya na usa ka gingharian. Panggobyerno. Nasod ka gingharian. Kung yapit pa rin mo rin tulong ang mga nasod, ipilari ka mananap ng imaw din Dinahin mo ng upat. Diya palang daan, masabot ito nga, dili haong ang ilang interpretation. No? Dili haong, ano man? Imo mga nasod, imo gingharian itulong ka gusto. So ato pa kaning usa ka uso nga usa ka gingharian, nagpa tulong ka gingharian, bala dia Egypt, Babylonia, nagpa po siya. Nahimo nga tayo, nga upat na ka nasod na. Upat na kagingharian ang nahulaboy din Hindi man mo sa tanda yung tag na usar man kamanalap ni Ahon. Nga gitawag kong uso. Usar naman na. Kung mayon ka na Egypt, Babylonia, ito panap, niapit po rin ang leon, na baba. Mag-drawing po ka, leon din yung tayo, ang usok, leon. Mag-drawing po ka niya ang Egypt, usay mananap pa ng Egypt, mo po ito ng baba. Yan ang ta. Kung sakto, ang interpretation, nga ganang tulog ka gusto, tulog ka gingharian. Sumala sa resulta kanina. No? Na, nga, ang tinuod nga husay ana, sumala sa kalang simbang mo tudlo, mag-isdot ka na gipon. Na diha ang itawag ko balaod. Na diha ang papa, na diha ang balaod. Nag-ingon nga, kung ang balaod, wala gipon, dili ina magsilbi. Muna kaning nga ber, kaning nga uso, nga paak pag isang tulog ka gusto, buot pasabot, nga kanayang gipaak, ilalong sa iyang balaod. Kanayang gipaak, ilalong sa iyang panggobyerno. Babylonia, ilalong na sa Babylonia na, ang Egypt, ilalong na ito. Ilalong ng puto, Islam ay nahimong entire na kingdom, tungutana, nakapunta diya sa Julian, ay ganoon mananap na po kaubang mananap. Wala mo po, usarong ka mananap na. Mauna, yung tinuod ini, kanin tulong ang usog na nasa papa sa mga uso, yung mga nagdala sa mga balaod sa Grisya, mao ka na ang tulong ng mga hari. Kinsa man, nagsugod ka, Darius the First. Ano rin? Musang puliga sa hari. Sa 522 to 486. 522 to 486. Sunod ang Darius the Second. Ano sa? 423 to 405. 423 to 405. Darius the Third. Ano sa? Last man siya. Mao ang tuig sa 336 to 330. Mao kani ang tulog ka mga hari nga nagbalos-balos. Pagkuma sa Darius the Uno, Darius the Second, Darius
III. Mao kani ang nagdala dito sa balauran, balao dito sa Grisya. Sila ang nagpe-implement, sila ang nagparako sa gingharian. Pinagi sa ilang gingharian sa Grisya nga dito ni kang Cyrus the Great nahimo, no? Kay si Darius man ang misulod sa Babylonia aron nga malupig ang Babylonia. Pero sa tinuod nga sa Isaiah ani sumala sa kalibawan nga kaning Babylonia wala ni sa malupig pinagi og gubat nga face to face batok sa Medo-Persia. Yung sa kay paggubat kay kaning Babylonia dili pasaras ka masulod kay hapon kayo ang iyang ural, iyang paring. Naingon og building kabuga. Muna maglisod og sulod ang mga sundalo sa Medo-Persia. Ang himo ni Darius yung ang tubig nga mosulod dito sa Babylonia, naman ay rias-rias dito. Dito mosulod ang tubig nga supply og tubig sa sulod anang nga syudad. Napalitan mo ni ang kural sa Babylonia. Dunay suba diha, dunay rias-rias diha, hindi kasulod ang tawo nga mosulod ang tubig, mo'y ka-supply sa mga balay ni, sa palasyo ni, sa mga sundalo, hari, mga tao na po yung sulod sa Babylonia. Isa kasulod ihapon kailang kural sa Babylonia. Kaya nagama ba sa kaas kayo maturi sila? Dito ko kayo. Yung sa himo ni Darius na patatake nila, kaning tubig din nga nisulod sa Babylonia, naggawa sila og laing suba. Nagkalot sila og lalong kayo diri nga yuta na himuot sila suba. Kaya aron nga panahon nga matake na sila, dugo nilang yuta din para ang tubig diri suba mabalik sa bigas. Aron wala na tubig mosulod sa Babylonia. Sa purpose, aron nga sayo nila paglangoy, paggabas sa mga butaw, lalo mo malumos na sila, wala man mauso oxygen sa una. Wala pa yung compressor ko. Wala yun. Nang dilis na kagbanta lalo, magabas ng butaw, lumos sila, kaya lalo mo na yung subaan. Mawala ilang tiknik, naggabas sila parang limos at kanal, lalo tayo. Pili mo ka, tuwing ilaw ito, okay kayo. O bulan pa na, nagkaroon po naman sila. Panahon na matake sila, iato nila sa gabi. At itong panahon na si Belshazzar, kauban sa mga sundalo, sa mga asawa, naghubog-hubog. Nagsikermin, nagsikao, nagsihubog-hubog. Dahil gamit ng kupa, nisulubog ng bulawan, ng salapi, ng kupa. Nanginom sila, naghubog sila. Dito niya gawas ng kamot, nisulat bumbong, mini-minute kaya pasin, yung gingharian, gitimbang, kung nakita ng ulangan, o gitapos o gihatas na bigyan ng presya nun. At yung gabi una, kung interpret Daniel, ito na yun. Sila nang iisip ko ba, i-atake nila. Pag umani, hubas ng tubig din, gamay ng tubig, yung hubas, gamay yan, nga, pagkasulat, iputol ng kasulat ng mga presya talo, nakahubog na ng mga kaldihanon ng sundalo kay Belshazzar. Di pamatay na tanan. Wala ka malay-malay, ay hubog naman. At isa lang kadalo, sila yung mga kadalo sa mga kaldihanon, bisag pusok na sila, magbuwas na nila ang gamay, butas ng nila, ang musuka sila. Pagsuka nila, kaon na balik. Kaya dinanalo, kay lubog. Naghangi makamig ng kanon. Kaya yung nasulbat yung may kay huwag makaluping na hari na sila. Nga ito mapagi ang pagkatake. Sinutok na pagi, nalupig ang Babylonia dito sa panahon ni Darius. Bakit Isaiah? O gini, inyong nakita, nga kani si Darius the first, Darius the second, Darius the third, isambingay sila sa kusok. Mag-isgop na ka kusok, buot pasabot, tanawin mo si Adan. Ang babae, gihimo, gikan sa kusok ni Adan. Buot pasabot, dapat kadang pulo ka kusok, nagtubikan sa bisya. No? Dapat kanang pulo ka kusok o kaning mga tawhana taga Grisya o sakop sa Grisya o opisyal sa Grisya. Kaya naman, ang gusok part na sa lawas. So kaning gusok part na sa lawas kasama ni Adan, part niya si Eva kay kasi gusok. Di ka pwede mingon na kana Egypt na kana Babylonia na kay lahi mo na Babylonia lahi mo na Egypt. Dili na part sa lawas sa Medo-Persia nga mao ang bear o gusok. Ina pala daan sa buta. Nga mali ang ilang interpretation. Gusto ko na, siyempre, part na, na may gusto ko ng bear. Na part na sa pagka-Grisyanon. Part na sa magdumala o hari niya sa Grisya. Ano sa Medo-Persia. I mean, wala palita sa Grisyanon. Sorry, dapat na sa Medo-Persia. Part na siya sa Medo-Persia. Kaning hariya, kami si Darius, the first, the second, the third, dapat
kauban na siya diha sa Medo Persia. Kay gusok man siya. Kaya na dyan ang babae, ikas sa gusok na dyan. Part sila. Una, di ka pwede mingon, sumalas na interpretation, nga Babylonia, Egypt na, di ka pwede mingon na kay lahi ang interpretation nga naa sa Biblia, kay kani sila, dili ingariya, pagdili mga leaders, mga hari. No? Mauna yung maturan, ikiyan sa umanusod, no? So muna, nausay na to, nga kaning bear, mao ang Medo Persia, o kaning tulo ka gusok, ila ra pong tao opisyal sulod sa Medo Persia nga mao si Darius the First, Darius the Second, Darius the Third, ang last nga nagigubat dito sa Persia sa 330, 331 hari na sa Alexander the Great sa Persia. Magstorya na po ta may tungod sa Persia. Nakahari ang Babylonia sa ibang kalimutan na ilang ilong na yung Jerusalem, ngarihan mo sa Ginoo. Sunod, niluping sila sa Medo Persia. O karon ang isod nga hari sa kalibutan sa 331 mao na po ang Greece. No? Mga tagaan taning matuig. Kani Medo Persia ni hari sa Israel ko eh. Wala man. Ang Babylonia sa 606, ang Medo Persia sa 538 mo ni pag-atake. Mga puto po ni sumpayan ng competition din ni ano sa ilaha, tutulong po ni nga 538. Yung ano ba? So 560 minus 4 kaniha pila? 6 minus ka 7 kaya paatras man eh, pila? Natulong ko nila 9 nila, no? 16 pila? Ha? 16 ba daw? Pila mo rin? 17. O, sakto, no? So 9. Yan kani 5. 5? 3. Dili, 5. Dili sila, kaya nakuha na nito sa. Okay, baro na siya. So 3. Baro 1. 539. Ang 539, ang sunod na tuwing yan ay 538. Pero doon na po yung historia ni, nga anang 560, wala muharay na si Nerik Lazar. Kani sa muna ikaduhang tuig ni Ibn Marduk, ni Rudak. Na po history nga 561. Kani may buwaog. 4 years niya, ila? 7. Kani 5 na lang, 557. Dayon, 17 years. Kani noon, 9. Pila? 0? 11. Minus 4, 7. Okay, 5. Ngayon, ang 7, 0. Ito ni 4. Kapag balik 40 man, itaas man. Okay, ano siya? 5, 6, 1. Kanira ito. 5, malang sista din. Okay, 39 na tayo. 39 na. So, sa 539, unang pagsunod na tuig, ito, layo na kayo sa. Mga po sa picture story, 561. Unang sunod tuig yan is 538. So, muna, kasi po, kasi 17 years, ang sunod na tuig, 538. O, diyan na yun, si sa tayo, ipatay ni Darius. Then sunod, ang Grisya. So, tuig na 331. Human silang gubat sa 330 pagkasunod na tuig, hari ang Grisya sa tibok kalibutan. So, mauna nga ang Grisya na po na itong istoryahon. Kung unsa ang kanya niya na sa balaan nga kasulatan. So, pasahon po nila isa 19. Ay, Daniel 7. Daniel 7. Dinhi sa tapos niini sa human niini nakita ko ang lain na usab o ganiya karon ingon sa usa ka leopardo nga diha sa iyang buko-buko ang upat ka mga pako sa usa ka langgam ang nanap may upat usab ka mga ulo
ug ang dominyo ihatag kaniya. So kanila po daw i-interpret, no? Ang usa ka leopardo nga upat ka pako sa langgam, upat ka buok ang ulo. Mula po makita mo yung interpretation, sila direct sila. So karon na po ni taga panabot. So leopardo mo ni color sa leopardo ay putik-putik. Then upat ka pako sa langgam. Wala gingon nga kila wala kay langgam. Nakaron sa may meaning na sumala po sa sila. Ang dikil ani, nagdikil ta nila din hira po sa usara po ako nakita nabasa usara ka dynasty. Ito po sila nga dynasty mo. Po din dynasty sila. No? Pero sa tuwa nagdikil sa usara ka dynasty. Kaya gipili nila nga dynasty, katong dynasty nangyari nagkadyot. Nasakop na po sa Macedonia. Nandili atong kadyot ra kapag yung idugay siya. Atong basahon ang usa ka interpretation. Sumala itong ibasa kaya kanang pako. Gawa sa itong magdaragit na gila, dunay meaning sa pako nga gitawag o strength, ability, puso, dayon abilidad, dayon protection, then expansiveness, dayon serve as instrument of war. No, mupadako sa gingharian, expansiveness of kingdom, as kingdom, an instrument of war, magamit ko siya para gubat. So kanina upat kapako, kay kusog man siya, abilidad niya, mupadako man siya, muprotekta man siya, magamit siya sa gubat, kung saan ini. Dili po tapton nga magamit sa gubat niya pako, manglupa niya ang maligo, ituksok mga putra, nga nang pasabot na. Kung saan niya pagpadako ang gingharian, napako na siya, ang buot pasabot ani, dili literal na pako, kundi tawag sila o fourth dynasty. Muna yung upat ka dynastiya. Fourth dynasty. Sa gingharian sa Grisya. Ano ba sa Grisya karon? Sa ato ang interpretation dahil ituman mo tudlo, ang una nga dynasty, kaning dynasty mo palako sa gingharian. O isakto ang ihatag na interpretation na kaning pako expansiveness of kingdom. Kaya nga naman, dynasty siya, mo palako sa gingharian. O magamit ko siya, matutulin instrument for war, magamit para gubat. Magamit siya kay kanang upat ka dynasty, upat ka gingharian po na siya, upat na siya ka gingharian na sakop po sa Grisya. Kana sila, dunay mga tao magamit sa gubat, kunong dalit na palako sa Grisya, ilang gingharian. Ang mga silingan nga lungsod, nga dili mo yun sila pamalaw, dili mo hatag ng quiz ilang gubaton. Gamiton ng upat ka dynasty. Kung saan na, unang nga dynasty, ang Argead dynasty. No kaning Argead dynasty, no kani ang unang dynastiya nga gipamuluhan. Nga nagsugod itong 700 to 311. Nga ang pangulo nila, kaya doon na may ulo, pagka-ulo mo na siya, mao si Perdiccas the First. Si Perdiccas the First. Sunset, no? Para dapat sa ikatulong. Hindi niya, madugay pa taan eh. Muna ang kaniya ito, itapik ng pagkamana, upat na oras yun eh. Upat lima. Shortcut na ito, tulo, duha. No? Namutay, i-update pa natin ito mga pizza. Nasya lang tayo, kanin sa Roma na may mga pizza eh. Yan. Tante nga, masabtan. Alaw, video sa Marita, hindi masabtan. Perdiccas the First. Ito tante nila, masabtan naman ang mga parts sa mga anak. Sunod, ang Seleucid. Seleucid dynasty. Ano sabi? 312 to 64. 312 to 64. Yan ang saga, sugod, yan po siya Roman. No? Sa umala kasaysayan. Kasaysayan. No? Natong yada. Sunod, aking sa pangulo ni si Seleucus. Seleucus the First ni katol sa Greek
Nikitor sa English. Sa meaning ng Nikitor, Victor, or Conqueror. Conqueror na, Victor o Conqueror. Muli meaning sa Nikitor. Sunod na ang Ptolemaic Dynasty. No? Nga gipanguluhan ni Ptolemy, ang hari sa Ehipto. Sa tuig nga 305 to 30. 305 to 30. Oh. Atras na, negatibo na. Bilong pa sa negatibo nga ito eh. Na si Ptolemy the first, sa ingala niya the first suitor. Similing na suitor, deliverer o manluluwas. Kaya man na, ito muna mo bulag-bulagan na yun sa gibuhat ni Moises. Kaya si Moises, itawag ito, deliverer, manluluwas. Mula nga siya po, nagdala po sa titulo nga, deliverer o suitor. Ano? Ada po siya, no? Manluluwas po siya. Si Ptolemy, the first suitor. Oh, lahat ng title ng gamit. Sunod, ang ikaw pa, Antigonid Dynasty. Nga, ang hari din o ang founder, ikaw ang ulo founder na, mao si Antigonus the first. Oh, Monotalmos or Monotalmos, normal sila. Sumala sa kisulat Isayan, Monotalmos. Kaya kanang talmos, mata, samantala ka ng monop from the word monophonic, single. Single line, single. Music na single, monophonic. Or mono means one. Talmos, mata. So, usara yung mata kay daot niya sa mata. Si Antigonus the first, ang founder sa Antigonid Dynasty. Sila mag paribigyan, wala din na sitaw, wala kanila, Lysimachus Dynasty. Na kung basahan kay Sayan, nung nihari ng buhat, tulog ka dito na nihari, wala mulugay ng Lysimachus Dynasty. Kumakalang kami dugay sa 300 to 311. Seleucid 300 to 64. Ptolemaic 305 to 30. Antigonid, ano sa may? 306 to 168. 306 to 168. Dito na ang gubat, tali sa Roma. Nga preparasyon silang hari na pildi siya. Muna nga adto na punta sa ikaw pa nga mananap. So, itong balikan ka dyan, kani mo ang Grisya, upat ka pa ko, upat ka mo nagpadako sa gigarian, mo nagsuporta, mo nag-antang usod, ang gubatan na yung mga tao, tawag Grisya. Upat ka kaya nabahin mo sila upat. Kuman nga namatay si Alexander the Great, na mao'y nakalupig din ni Darius the First, Darius the Third, si Alexander the Great, namatay siya, ilang taon na po siya, namatay siya. No? Mula kaya? Oo. Ngayon, ang nabilin niya mga general. Muna yung mga general, nagtukod, doon ay mga na dinilang ng mga dinastiya. Doon ay mga natakupan na dinastiya. Pero ang mga founder na niya, pagipangita, itong mga general, ang founder nila Amonit, nasugod pa sa panahon ng kaning RJ dynasty sa 700 to 311. Founder, pagipangita kay ulo man ang isabot nila. Ulo man sa mao nga ginharian. Mga po sila sa interpretation, doon po ikahatag nga kanin silang upat ka ulo, lahat. Ang nila, dito sila may dinastiya ni kanin po may upat ka general. Doon po general na wala masakop maning mga dinastiya. No? Pero katong sabton kay ulo man siya sa kalawas, put masabot, ulo siya means founder. Dili lang kay siya general. Pero tuod man kanin mga general ang pulit, yung mga head aning mga dinastiya. So kani siya upat ka pako nga gitukod po sa upat ka ulo. Nga kung tawgon siya o kalawas, mao lang ang lawas nga ingarian sa Grisya. Oh, dili siya manala. Sunod nga itong basahon, mao ang ikaw
ikaupat nga mananap. Hindi naman tama sukuan kita sa Indonesia atong batahon. Kaya ang topic kinahalang ka history. Kung mag-topic na ni. Sunod na niya nga gaman ni siya PowerPoint na niyo makita aron di mo katulgod ng ilaw. Para malinaw po tanaw. So okay, mali. Sunod tapos ni nakita ko sa panahon sa gabion o ganiya karon na ikaupat mananap. Makahadlok, mabangis. Ang mga gibutang nini. Makahadlok, mabangis, ilabihan gayon pagkakusganon o kini may dagkong mangipon nga putaw. Siya milamoy o gipunis-punis o miyatak sa salin sa iyang matil o kini dahil sa mangarap nga hula kaniya o kini may napulo ka mga sungay. So wala gibutang mo sa klase nga dragon man na siya. Dragon man na siya, sawa man na siya. Sa pagklase nga lang siya, wala gibutang sa Biblia. Ang gibutang lang nga makahadlok mabangis. So karon makita niyo nga naingon man siya dinosaur masagol sa buhaya ng giluin. Tapos kay mahadlok diya matanaw na. Ngayon, adunay na pulo ka buok sungay. Bakit yung padayon pag ina? Alaw sa lato na sa city. Yan ang nagamay ang sungay. City ito. So karon makahadlok ko kay Lisa, may kunis-kunis, miyatak salin o may napulo ka buok sungay. O tanaman niyo. So kaya siya nga mananap makahadlok. Lord, kung doon pulo ka mga sungay, o biyatak, o mikulis-kulis sa salin sa iyahang tiil. Sila nito sila nga Roma, no? Managlahi ka karon dinhi sa mga sungay. Ang muli bantayan ninyo, maglahi ka sa sungay. Kailaha, mga nason, ang mga gingharian kini mga sungay nga pulo. Samantala sa tuwa, dili gingharian, kundi mga pangulo, mga general. Atong sabton, sumala sa giasoy ganina, o giunsa ka na pagkahitabo. Sumala sa ilahan, atong unang sungay. Pag-una sa sungay, interpret, hindi naman ka magkalahi. Sumala sa interpretation, ganing mga sungay sa ilaha, mao kining pulo ka gingharian sa kanadto. Kung sa man gingharian na, ini gi-adapt sa mga protestante, kaya nga dapat una kaning Frank. Nga mao kining France. Sunod, kaning ito Alemany. Kung sa man Alemany, karon tawag siya og Germany. Sunod, sa ilalim interpretation, labi na ng protestante. Lombard. Dahil Lombard. So may Lombard. Lombard, Italy na sila, Italy. Natumbo ng Italy. Sunod, ang Swiss. Ang Swiss ay dili sa sumala sa interpretation, baka yung Portugal. Ang interpretation na po na isa akong nabasa. Nasod karon. Sunod, ang Anglo-Saxons. Sa mga nasod ng Anglo-Saxons? Ang England. Makalungkot pa sa rida na may Anglo-Saxon. Upat sa ispadahay, England. Nga karon England. Sunod, ang Burgundians. Mula lang interpretation sa pulo ka sungay sa Roma. Kaya mag-sakop pala sa Roma. Kaya ito. Kaya pulo ka kaya nandiyo sa Roma. Mau kaya ang Switzerland. Kaya katagan, Switzerland. Number 7. Ang Visigoths. Saan ang Visigoths? Mau ka na ang Spain. Spanya. Sunod. Ang Heruli.
o Hirulay. Hirulay. Sama. Italy. Italy gahapon eh. Di mo gud ka Italy gamay ako pa Italy. Kana Italy sa una nabahay ba og gingiriya na. So kaya nung part sa Italy gyud po na nabilog ingan ay hari ana. E mato sa interpretation. Ilang interpretation kanang sungay nga hari di na matulog hari tungod sa nasod. Amo na ila counter. Mga kanang sungay dito sa ilaha, ingon na dito sa wala kasulatan nga mga sungay o mga hari. Intan ng nila, no? Pag yung nga yung sungay, ang wala kasulatan, kasulti na nga mga hari. Kapasaw sa pinadayan. Pinadayan, 17-12. Basta yung nga yung sungay, ang mga patubasa kaya katong kanti kamiro ng sungay hari. Apa yung sa pinadayan? Pinadayan, 17-12, maging kasulat nga so, napulong ka buong sungay, ngayon mo nakita, hindi sila ba napulong ka mga hari. So, sa ilang halagi, kanang mga sungay hari, pero inang po ka, may ibang hari kung wala yung mga gingharian, wala yung mga nasod. Ngayon, sa may counter ni wala, punta nun ka. Ito, card. Kung sa may mong ikuan, kung sa may counter, kamingin po ka ito, no? Hindi mo tawag hari, wala yung mga nasod, wala yung gingharian. So, mula, ang gusto ka puro ka, ito bilang mga nasod magiriyan. Muna ilahang sulusok. Pero hindi pwede na sa tuwa. Kaya sama sa misulta kanila, sama sa walang kasulatan, na ang nigula niya, kagsarang ka mananap. Kani po yung mananap, niguwa, usara po gabo, kaya kanang pulo ka sungay, sakop anang pulo, sakop sa ulo, anang mananapa. Kung saan na ito example eh. Katuloy ang kandil, o katuloy ang karniro, itong ibasa ni Nas Daniel, na ang karniro, adunay duha ka sungay nga kani mao ang duha ka hari sa Media o Persia. Bot pasabot nga kung mag-isgot ka rin madalang nga adunay sungay, kung pila na ka sungay, mo ay pulo ang galing o duha ang galing, mo ay hari o pangulo, opisyal na labaw, ana nga gingharian ng nasod. Mo ay klaro mapalabot. Palitan kaniyo. Igimaw siya pulo yung sungay. Dili pwede nga kaning pulo ka sungay, aduna po sa mga gingharian na lahi aning mananapa. Kaya naman, nakita mo sa drawing na sungay siya sa usa ka mananap. So, pangulo ni siya, hari ni siya, na ilang gingharian, usara ka gingharian, usara ka mananap, usara ka ngalan sa nasod o gingharian. Usara. Di ka pwede mo ingon nga kani siya pulo ka gingharian, kaya pulo po ka mga hari, kaya naman, sumala ang isulti niya sa Biblia, dahil nga ang karniro, duwa ka puksungay, nga mo ang hari, mga hari sa Media o Persia. O ang kanding po, usa ka puksungay, nga mo ang hari sa Persia. Muna proof na to. Kaya kung tinuod pa nga, kinahanglan kaning sungay, magdala po yung harian, mo yun natalang, ito sa kanding ang karniro nila. Nga kaning karniro, adunay duha ka puksungay. Nga kaning kaniroha mao ang Persia, kay kaning sa kasungay mao ang hari sa Egypt. O kaning sa kasungay mao ang hari sa Syria. Kay duha sa gingharian. Ano ta? Kay gingon mo sa Biblia karniro duha ka puksungay nga mao ang hari sa Media o Persia. Ang Media o Persia mao ang karniro. Pasabot usara ilang gingharian. Usara ka gingharian. At kung ka sa Persia, usara po. Munang kalapon, pulo ka sungay, pero usara kaging harian ang ilang gidumalaan. Usara ka sa nasod. Usara ka pang-gobyerno. Ano na ito pag-clear na ito muna-una. Manipog mo na rin, matuon na sila rin. Sabi ko lang rin. Hiruli, sunod ang bundles. No, bundles. Kaya sa Italy, kaning hiruli o hirulay, paano siya? Sa tuig ni siya na 493. Kaya pong bundles sa Africa. Africa na karon. Ay magalang sa una ko. Africa ni siya sa 534. Oh. Ang kapulo ani mo ang Ostrogoths. Ostrogoths. Kailan yung usay sa Italy nga po eh. Sa
Italy karon. So sa una, wala pa nila ng Italy. Sa tuig nga 538. Dito na sila exist ni mga ginghariana. Kaning duha ni sa yuta na sa Italy, tawag ng Italy. Ako mula Italy. Nya kani sila nasakop dito sa una. Gingharian mo sisilingan na sila. Sumuli ang pulo ka mga sungay sumala sa interpretation sa unang mga magsanyaw. Nasumpak yun siya sa balaan kasulatan kay galing mananap din ng gigimaw usar man ito mananap. Unya adunay pulo ka mga sungay. Kung pasabot kaning mga sungaya o kaning mga haria sakop siya o usara siya o lawas na kaning Roma, gingharian sa Roma. So pulo ni sa kahari nga usara ka buok ilang harian nga mao ang Roma. Mo ni klarong padabot kay usar ni gimaw mananap. Wa man pagimaw sa mananap na pwede dire lain mananap sa mga ulo wala man. Siya man usar na mananap. Mao na nga kaning interpretation nila kinahanglan gyud ang hari na inasod ila harap po ng palabot dili makahaom sa balaan kasulatan. Kung ato sa cross examine sumala sa balaan kasulatan ng karniro nga Medo Persia duha ang hari. Usara kanyang gingharian to kay under naman ang Medo Persia, under naman ang Media sa Persia, usara gito. Mao sa Medo Persia siya usara to kay labaw dito sa Cyrus. Nagiingon dito ang duha ka hari. Nya dinhi pod usara pud kalawas sa mananap nga pulo ka sungay. Usa kalawas sa giharian o gidumala sa pulo ka mga hari. Muli po pasabot sa Biblia. Dili pwede nga mahimo po siya magdala po siya og laing nasod. Kaya laing nasod ng muli o lamang ka France, Alemania, Germany, Lombard sa Italy, Sweden, Portugal, Anglo-Saxons, England, Burgundians, Switzerland, Visigoths, Spain, Herolic, Italy, sa Italy Gapon, Bandar sa Africa, Ostrogoths sa Italy Gapon. Imang ka? Imong gano'n yung mga nasura sa Roma, yung itong-tong din Di lahat na po itong mananap. Di na ito sa matawag na sungay alone. Ay nga naman, mananap na siya nga doon ay sungay. Sumpot pasabot, magtungtong rin siya yung ulo, pagka nga ito na i-degrade din wala po siya sungay. Nga na ang isura kung rin na ito. Ang ilang interpretation. Nga na ang resulta. Nga kinahanglan, nga kanang sungaya, doon na po siya yung lawas na lahat ng mananap. Dahil may nalugar o lahat ng mananapan. Ito pag Germany, lahat po lang equivalent na mananap dito. Yang ingon sa Biblia, usara ng mga upulo ka sungay. Mga dili pwede nga kanin sila magdala o laing manasod. Usara, naging harian ang ilang pag-dumalaon. Usara. O kaya ito interpretation na yatag. Kung sa mga interpretation na ito, ikas tuman mo ito, no? Ano yan? So, isulat. Ito sa ito, gamay na kayo sa obligil, pero dili pwede watong sa Ginoo. Kay ang hingpit, ang dili hingpit, gihingpin man. So atong basahon din ang pulo ka mga sungay sumala sa ilang mga tuig. Wala. Ang una din si Gaius Dilius. Sa First Punic War sa 264 taman sa 241 before Jesus Christ. Itong ipakita nila, nasubay tag history, kabasa ta, dili. Tuguliin mo na una, natay history kita now, i-research, kabasa ta. Dili yun nga, istorya ta, tumutumo lang. Kani sila, tulo ka mga general. Kaya kani si Gaius Dilius, general ni sa Marino o Naval. Itawag na siya karon og admiral. Ang iyang gitala, mga naval. Kaya namin mga barko ng Roma. Ilaw sa bubat sa Punic War sa 264 to 241 nga panahon. Si General Gaius Dilius. Muna, anong itawag mo na first Punic? Asa man ang word nga Punic? Ano mga Punic yan Punic niya taga Phoenician. Lugar sa Phoenician, nibalhin sa Africa. Kaya itawag Carthage. Kanang Carthage, muna kapital ng siyudad sa Africa sa una. Dili po na Africa nga na. Ang kapital ito itawag Carthage. Muntagon sila Carthaginians. Agon po sila o Punic, kaya gikan sila sa Phoenician. Muna ang kontra nila ani mga Afrikano sa atong panahon doon.
Muna kontra ni Gaius Julius. Ang sunod nga general si Publius Cornelius Scipio Africanus sa second Punic War. Oh. Afrika, punta na ng Afrika. Kaya na naman ginagawa ng Afrika sa una. Panahon nila na Afrika naman gino. So, sa pizza na 218, taman sa 201. Muna istorya na. Sunod. Ikatulo, si Lucius Aemilius Paulus Macedonicus. Lucius Aemilius Paulus Macedonicus sa Macedonia. Macedonicus. Naglaw na. Sa tuig 171 to 168. Muna pagkalupig sa Macedonia nga mao ang Gresya sa 168. Nasugod ng gubat sa 171. So kani nga gubat siya, duha man klaseng gubat sa una, lunay Punic War batok sa Carthaginian sa mga Afrikano, doon na po gubat nga batok sa Macedonia. Kani Macedonia, doon na po sa tulo ka klaseng gubat. Lunay First Macedonian War sa 214 to 205. Doon na po Second Macedonian War sa 200 to 196. O kung third kaning last, kaning si Lucius Aemilius sa 179, 160, Macedonia ang iyang putra. Putra niya kasi gubat na Punic na Macedonian. So kaning dire sa Macedonian, nasakol gyud po ng mga Punic ani Phoenician. Itabang gyud po ng mga nagya po yung mga African silang kontra ani. Kaning Macedonia na po yung mga ubang po ng Iberian. Dato pa lang Gresya, nakahari po ng Gresya sa pagkalibutan. So mga pwede sa matawag na itong Punic War. Pero sa history, separate siya. Macedonian War, ikatulo. Mo po siya last na gubat. Kay ang last na nangyarihan na ituan Biblia, ang Gresya man, nga mo ng Macedonia. So 168 na human. So tulo ka, ima nagata sa Ginoo. So wala, no? So doon, ikaw pa. Mawang, si Lucius Cornelius Sulla. Ani siya, natawo ni siya sa 138 o dito taman siya sa 78 before Christ. Kapag siya natawhan o pagkahanaw, mga pizza gibutan sa pagbalutong no? So na ang si Gaius si Pompeius Magnus. Teka, Lucius Aemilius katulo, ikaupat si Lucius Cornelius Sulla, ikulang Gaius, Pompeius, Lucius Aemilius, Gaius Marius. Nakatawa na itong isa. Tuloy putang dire, sa ikatulo si Gaius Marius. Dali po sa oras, no? So, ikaupat si Gaius Marius. Na nahuman sa 157 o nanaw sa 86. Oh, 86. Dayon sunod si Lucius Cornelius Sulla sa 138 to 78. Kaunong si Pompeius Magnus sa 106 to 48. Hindi sa taman. Natawa na ang pagka ano nila. 7 si Gaius Julius Caesar sa 100 to 44. Sunod, ikawalo si Marcus Antonius. Kani sa Marcus Antonius mao ni diehard kayo na general ni Julius Caesar.
nga 83 taman siya sa 30. Sunod si Marcos Vipsanios Agripa. Sa 63 to 12. Sunod ang last, si Cesar Caesar o Cesar Augustus. Ano siya, nahimo siyang emperor sa 27 taman sa 14. Siya ang first emperor sa Roma. Dictator mo si Julius Caesar. Siya may emperor. So kanila, puro na sila mga general. Sila. No? Mauna nga lahi kayo ang atong interpretation sa ilaha kay ang ilaha nagdala man og mga nasod. Samantala sa tuwa wala gyud gidala nga nasod nga lain kundi pareho ra. Usara ka nasod, usara ka gingharian nga mao ang Roma. Ang Roma mo ang lugar wala na yung nasod, syudad na yapon. Bis nga nahimo siyang kapital sa kalibutan. Nagpabilin siya na syudad. Munang kanang uban, mayroon sila gingharian yata sa kanasod, mayroon sila nga Roma, titya sila. Kaya ang Roma ako karon syudad na yapon. Kung mabasa dito nga ang pagtuo ni Kailap sa Roma, dahil ang kunong nga Roma ang ibalinan. Ang pagtuo ni Kailap. Pero ang gingharian wala. Totoo naman. Kung yung nabahin dito, buhat na si 4, na nabahin ang Jerusalem ng mga Hudyo. Doon ito sa apostoles, doon ito sa mga Hudyo. So, ang totoo sa mga apostoles, ngayon ito tipis na natin, may nagkailap. Pero ang iglesia, natungkuro ng Kristo, ang totoo. Ang mga naikalainan. So, mga kanya, ang interpretation sa mga tudlo, nga pulo ka mga pangulo. Pulo ka mga hari. Kaya na mga general may sinaran sila. Mga nga, kani sila, haong kayo sa interpretation nga usa ka mananap nga mga kingdom grow na kana sila mo gipod ang mga sungay, no? Mao mga sungay, mga hari, mga general kani sila nga dala og mga tao, dala og mga sundalo na dinhi. Ikanap sa Pilipinas nga gani 5-star general mga na anang sundalo iya mag-istot ka kag hari, mag-istot ka presidente, mag-istot ka prime minister o hari sa kanasod ang under na mga sundalo. Ngano mahimo mga hari kung na kayong sundalo? Amay kami magkaksan mo kag mga goods. Daghan mo kag mga implement sa balao, daghan mo bipinsa nimo kung makigubat ka daw kung ka kag sundalo. Una nga ang presidente, ispitaran siya kay siya may labaw sa tanan mga sundalo, commander in chief. Ang hari, porque sila matawagin sa mga hari kay mga general na naghawin mo ng sundalo. So may kalainan sa usa ka presidente, ka commander in chief. So matawag sila nga mga hari tungod kay katumanan nila sa mananap nga pulo ka buok ang sungay. So, wala mo si pare, kaya sila puro man sila nga taga Roma nga gingharian. Dili pareha itong ilang interpretation nga nagdala kung naglain-lain ng mga nasod. Bot pa sa bawal kung duringon tani, kung kaning France, kung saan siya ka, so mananap ng France. O kung saan niya ka mananap ng France, nga usap ka mananap, example nga, usap ka mananap nga tiger, example nga niya, kanang sungay hariman, ang tiger na apoy sungay. Anak ni sungay tiger. Tiger sa tiger ha. Apoy sungay. Ang Germany, ang sa mananap ang Germany. Di mo bukan mananap dire, bukan nato dire, kaya siya usap ka mananap ng Eric. Na Eric, anak po sa sungay. Yan ang purma kay gingharian man og hari, duha man yung dalo naman siya pulo din ang manungtong hindi yung tigre na sungay, iray nga sungay, ina na ang buray na. Wala mawas, wala selatan. Dapat, nga ang sungay, wala siya gingharian, kundi usara ka gingharian.
sama aning upat ka ulo sa Greece, usara po kingharian. Upat ka pako, usara po. Dili po ka sa Medo Persia, tulong po Greece, usara po ang ilang kingharian, ang ilang pong Grisya. Kauban na sila. Sa kanitong leon ng mga Babylonia, dua ka buktiin, ang mga nagala ka po, Babylonia ang kingharian. Wala nagka lagtugi, wala nagka lain. Usara sila sama sa ipakita ang larawan na usara po sila ka bahin kanan. Hindi mo sa usara ka bahin, sa kabahin, sa kamanap, usara ka manap, dili prani nagkalain-lain. Ang misunod ka kingharian na lain, lahat na po na mananap. Sa Pilipinas, sa may equivalent ng mananap karon, si lion. Ang China, dragon. Oh, magaling dragon ya, mag-isip sa China, mga kalainan basta mag-isip ka o gingharian o hari, mananap na o sungay. Pero diha kaya usap ka mananap, usap ka lawas. So muna ang interpretation. Karon, ito basahon ang sumpay. Kung wala natin nalimtan, muna na, ang sumpay ito, niyatak siya sa salin, sa iyang mga tiil. Niyatak siya sa salin, tumasaw dalit. Eh kani, ang katumanan na ni, lahat yung interpretation na pagyatak. Lahat. Eh ilang pagsabot na, kani man dayon, ato ni sigutan mo niya. Aning pulo, dunay tulo ani mawala. Dunay tulo kag ingarian nga kiibot. Sumala ani nga sungay dinhi, no? Ato sa masahon ni sumpay ani interpretation sa Daniel 6:18. Asunsi na kapin. Sige lang. Eh, wala ka sa oras sa rin mahuman ang topic. Daniel 7. There is 7. Ikapat naman na nga milamoy, magkaistunis, o niyatak sa salin sa iyang mga tiil. Lamoy, may kunis-kunis, o niyatak sa salin sa iyang tiil. So, ito pa, isog niya, o sa konpulis sa, alam ito, kung nasok ko siya, mugubat ni, muhari, mupatay. Kung sa napagi, dito na ito tanawon, libutan. Dito na ito tanawon sa panahon nga ang salin nga tiil sa maong Kingdom of Rome, duha mawali siya. Ang gatong West Empire, ito yung East Empire. Tapos nga na mga gigay, doktor na. West Empire o East Empire. Kani sila, matagaan tani sa Isaiah, dapat na mawala mo tani sa panahipo na gamay. So, ang West Empire o East Empire, mo kani ang ingharian sa Roma na nabahin sa duha. Kapulata, ito kang Diocletian, ito kang Seleucus, nabahin. Nausap papalit ito kay Constantine the Great. O sa lakto na pagkasulti, kaning West Empire, maoy nahanaw. Kaya nga naman, sa panahon ng mihari, ang barbarians ng Germany, muli kontra nila, si King Udwaser, nalupig ang West Empire. Dato si Romulus Augustulus, ang last na emperor sa West Empire. Nalupig ni King Udwaser, na barbarian king. Mao na kanahanaw ang West Empire, nabilin East Empire. Dito na sa 476 taman. Sumala sukod sa Ginoo sa 476 ang sukod nila na kapanahonan. Muna nga sa year 476 ang nabilin ito ng East Empire. Kabalos na sa Isaiah ng mga pastor. Muna nga sa panahon sa 476, dugay ang gilungtad sa East Empire. Niabot pa niya taman sa 1453. Ingala rugay sa mga lipo pang ginagan na tuwid. Anang East Empire kay naka-tanker pa na sa ng mga nasod. Kung tanawin mo sa Google, ibutan sa pula dito sa mapa, sa 456 dilagan pula. So yun, nagkadoon ng 453, nagkagamay ang pula, nagkagamay putusabot, nagkagamay nilang isakupan ng nasod, nagkagamay ito. Gamay na kayo nga pula may uta dito sa Europa, nilang isakupan na lang. Imbis, sa mapa, ako kayong pula. Ang East Empire, hindi ako ang East Empire. Pagkadugayan, nagkagamay, nawala ang pula. Kanina lang pula nabilin. Mula ka 453, igubat sa mga taga-Turkey. O nalupig sila sa 453.
taman ang gingharian nga East Empire. Pero sa ginoo lagi nga miyatak sa salin siyang tiil, nakayatak pa gyud ang East Empire. Kay nakapadako pa man sa siyang gingharian sulod ani mga tuiga. 470 to 453 daghan sila nakangkir na sakop ana nga mga nasod. Ingana, no? Ingana ang ilang sistema sa una panahon. Kung katuhanan nga nasalin siyang tiil, nakayata, nakakulis-kulis. Kasi siyempre, mukhang din at mga nasod kubato na. Ngana siya, isog ang Roma. So karon, dito na ta sa sumpay. Apit kayo. Ako na timbang may tungod sa mga sungay o kanya karon may mitula kanila na laing sungay nga jutay. Nga sa tubangan ini ang tutulong ang mga unang sungay giibot ang tud sa manot. O kanya karon ini bungayad ihayo nga mata nasama sa mga mata sa tao o sa kamata na nagpulong kadtong mga butang. Dinha ta dayon managlahi sa ilang interpretation. Kaya ito lang husay aron i-analyze sa mga tao nga dapat rin ang panahon na kinahanglan nga ang dili tinuod ni doktrina, hinayan na ito o pulit tinuod ni doktrina. Ilisod kayo, himo ng abogado, himo mga doktor, kagpun kayo ng ranggo, mga ambasador, mga presidente, sakop sa akong grupo nga sa Christianity. Pero ang ipaton nga patulunan, may tungod na dili kumplito ang tinuod nga senaryo. Kung dili pahimpit. No, sayang ang abogado, kung ang kalong sa patunan, dili iya sa Ginoo kay ganamat naman og tao. Kung pasabot, doktrina ra nga dili diktado issue sa Ginoo. So karon, ang husay ni karon, mo na ni pulo ka sungay nga ay miguwa na lain sungay nga jutay, gamay pa siya, jutay pa siya. No, gamay siya, jutay po. Dayon, doon na sa mga mata ng baba, dayon ang tulo ibot niya sa iyong tubangan. Wala may drawing tayo po. So, ayun yung picture niya. Tulay tulo ani. Nga na ibot. Tulo ka sungay. So, sa interpretation niya. Nga na ibot lahat. Ngayon yung pulo ka mga nasod na sakop sa Roma. Kanang hari niya, kay Protestante man interpret, siyempre, kontra ang Roma ang Katoliko. So, ingon sila, kaning sungay, mo nila ang papasi. Pagduwa sa mga Santo Papa. Kaning sungay, kamay, mo ang Santo Papa o papasi. Namun niya na, namula udah kumbukan, mo na, dayon, ang ulo ni naibot sa iyang atubangan. Ilan itong isabot nga kanang pulo, diha rapod maibot ang tulo. Ilayo na kayo sa interpretation sa sulti sa balang kasulatan. Iingon man ninyo, o man iingon nga ito ikan sa pulo, maibot ang tulo. Lahit naman. Ako na tulo timbang, may tungod sa sungay, nga niya karon migula kanila, ug laing sungay nga jutay. Nga sa tubangan ini ang tutulog ka mga unang sungay, ibot ang tud sa mga gamot. So ila hapon, kaning pulo ka sungay nga pulo ka naso sa ila, dito na po sila magkuha kay ton. Kaya sa panahon sa una daw, kaning Santo Papa mo ay Santo Papa sila mo ay pag-ubat aning tulong na nasod nga nahanaw sila. Kung may nahanaw kaning tulong. No? Kaning tulong nga gatapad na po. No, tara. Kaning tulong kaning girulay. No, kaning isang tulong, pandal sa kusubos, moro pa yung hanaw. Nagigubat na tulong isa ka general si Basilius po daw. Okay. Hanaw sila. Kung pasabot, nanupig na hana, nawala. Wala man kaya Italy na magyapon, Afrika na magyapon, nawala. Ang ilang ngalan na kingdom nilang ngalan na sa una, Panjab, nawala, ngalan. Pero Afrika karon na magyapon na rin yung pagkatawanan. Nawala. Pero sa tinong nga usay, dili kani, ang tulo, na dili magikan ang tulo din nga maibot. Kung dili, adunay laing sungay, nga lahian ng pulo, lahi iha. Kung kanang lahi ka sungay sa husay sa mga tudlo, dili na, di ka ni pulo, kundi lahi din siya. Kundi mo ka na si Constantine the Great. Hindi, taas mo na itong sayo, no? Taas mo na yung istorya din. Wala tagaan siya, brief istorya po. Si Constantine the Great, matapos ng istoryahon, siya ka ng gamay ng sungay, nga migula, kaliwala aning pulo. Ano ang Ginoo nag-istotan aning pulo?
Tungod kay doon ang wait may lahat, ini si Gaius na isugod ng First Punic War. So nagsugod kita sa unang gubat from the word first. So kita na magsugod kita, ilang katamas kinapulo, ay kinapulo po, diya po namuna ang itawag na emperor. No? The first Roman emperor si Caesar Augustus o si Octavian. Diya po nagikan sa iya ang itawag na pagka-emperor, alam na emperor. So doon na sila timailan. Sa primero o sa ikaduha. Gikan din ha, kaya naghamag mga hari, naghamag mga official, naghamag mga general ng Roma, ilibog mga, so di tagalan at timailan sa Ginoo. First Punic War, kaning ikapulo nga, nahimong emperor, first emperor of Rome. Kaya, imana na to. Dayon sa ipadayon ng istorya, kay Constantine the Great, dito na muna ang istorya nga miduwa ang dutay nga sungay. Ngayon, tungod kay si Constantine the Great, nahimo siya usa ka emperador sa Roma. Ang sabi istorya ni. Sa 293, ato pa niya ito kay Sugo primero. Sa 286, no? Sa 286, kani si Diocletian, nagbutang siya og usa ka Augustus o usa ka emperor aron iyang gibahin ang iyang empire sa Roma. Gibahin niya sa duha. Kaya aron mas dali ang paglambok, dali ang communication, dali ang kanang tawag o kalambuan o kanang aksyon. Kay dugay mo ko kana padala sila ng cellphone, message po sa una. Magpadala sila og telegrama, dugay ka maabot ito sa pikas nga bahin sa kalibutan nga isa kupan dugay kayo. Dula nga mensahe dugay kayo munang kagama sila og laing hari dito sa east o sa west biduhan niya. Si Diocletian mo ang emperor sa east. Sa pikas sa west, ibutang sa dito mo si Maximian sa 286. O diyan nga ibutang na. So duha pa sila. No, duha pa sila. Si Diocletian o si Maximian. Sa duha. So karon, ilabay ang mga katuigan sa 293, nagbutang siya og Junior Caesar. Kani sila ang matituluan ni tawag ni Augusti. So katong sunod nila, nga kato si Constantius Chlorus o si si Galerius, ang ilang tituloan ni Caesar. Mga Caesar sila. Samantalang si Maximian o si Diocletian, Augustus. Dahil pagkabot sa 293, upat na sila. Doon na sila natawag na ito, vice na vice. Mga natin vice president. Dito kasugod sila na sa vice. Itawag og Caesar, si Constantius Chlorus o si Galerius. Itawag na tetrarchy. Ano na tetrarchy? Rule of war. Upat ka emperador ang ginwala sa Roma. Duha sa east, duha sa west. Kung sa hita po na yan kung sa istorya na nga, dunay conflict na itabo nila. No? Pagkabot sa Miwan, 305. Niresign. No? Diocletian and Maximian, niresign sila. Kung pasabot, i-retire mo sila sa ilang pagka-Agustus. No? Dili na sila emperador, kaya niresign naman sila. Kung nga pag-resign niya, i-resign po si Maximian, i-resign po si Maxentius, si Diocletian, automatic, kaya si Constantius Chlorus o si Galerius, automatic, nahimo sila Augustus. Si Galerius, puli ni Diocletian, si Constantius Chlorus, puli ni Maximian. Nangita na po sila o ilahang vice o ilahang Caesar. Caesar nila. O karon, ang Caesar nila, i-appoint ni Diocletian sa west, ilang Caesar si Valerius Severus diri sa west. So mo to iyang vice niya, yung Caesar. Si Juan diri sa Chlorus, Severus. Diri sa east si Maximinus. Si Maximinus ang diri sa east. Asa Caesar. Pero ang nahitabo pagod kay sa 306 diri na naggubat na mga barbarians nga atake dito sa West Empire, atake diri. Diri na. Mao na ang papa din napatay ang papa. Nalubaan, namatay. Nga si Constantine the Great na ang panahon na pagkamatay sa papa sa gubat. Muna dayon nga sa iyang mga sundalo, i-proclaim dayon nga si Constantine mo'y mahimo nilang Augustus o
o emperor sa West Empire. Siya nahimo siya dito. O ang nahimo player dito si Maximian, o dapat si Maximian por si Maxentius, wala dawata si Beros nga katong yang Caesar ni sa West. Kundi yang gi-appoint katong ni-retire na si Maximian, si Maxentius yung anak. Ang unang sa West, duha dito ang Caesar. Duha gi-appoint ni Diocletian ni si Beros, o si Maxentius ang gi-appoint ni Maximian nga ni-retire na. Kaya kay hadlok na si Beros, surrender siya ni Maximian o ni Maxentius. Mutang inaog pagka Caesar, surrender siya. Wala sa mo, wala kasi mo Caesar sa West. Surrender siya ni Maxentius o ni Maximian, si Beros, nga gi-appoint ni Diocletian. Muna nga, ang nahimo dito dayon nga Augustus o emperor sa West, si Maxentius, nga gi-appoint sa mga senador sa West Empire. Muna nga naduha diri ang ilog. Si Constantine nag-i-appoint sa mga sundalo, yung amahan, o si si Maxentius nga gi-appoint sa mga senador nila, sa mga magbalaod, nga siya puli siya amahan. So, duha sila diri nga Augustus sa West Empire. Unang, doon ay nahimo nga gubat ayon sa 312. Nailog sila sa posisyon pagka-Augustus. Si Maxentius batok ni Constantine the Great. Mga nakadaog si Constantine tungod sa damgon niya nga dunay cross babaw sa adlaw, dunay inhok si Lubensis, by this time thou shall conquer sa 312 sa October 28. Nakadaog sa gubat si Constantine. Batok ni Maxentius. Mga na si Constantine ay imong sole emperor sa West Empire. Ang istorya. Kawan din na punta sa East Empire. Ano pa niyo sayon? Una na sa kamay sa sungay, tapos sa istorya ni. Dito sa East Empire, si Licinius, no? Oh. Kani si Maximian, kani si Invictus, kato si Maxentius, nalupig naman. Kaya doon na sa title nga undefeated, unconquered Invictus. Karon dinita sa panahon nga si Galerius appointed Licinius Augustus for sa 308, no? Dili pa lang sa 308, nag-appoint na ni Galerius si Licinius pagka Augustus. O, nag-appoint na si Galerius. Pagka 310 po, nag-appoint na po siya, ug lain na po nga Augustus, nga mao si Daza. No? Si Maximinus Daza. Dili sa 310. Doon na po Augustus sa East Empire nga gi-appoint ni Galerius. Kunya, namatay na si Galerius sa 311. Sakit niya gangrene. Bowel problem. Gangrene. Dito, nagkasakit siya. No? Dito, namatay sa 311. Mga ang nabilin, kaning duha. Puro ni mga Augustus. Dunay kahawiran po niya mga lugar. Dunay, dato mo na yung kondon. East Empire. Ngayon ka po sa 313, kani si Licinius, i-asawa niya ang igsuon ni half-sister ni Constantine sa 313 nga mao si Valeria, anak nga tuig. Oh. Licinius, Flavia, Julia, Constantia, nga half-sister ni Constantine sa 313. Aron nga magkasuod ang East West. Dayon, sa mga kasal sa 313, siya ato sa Edict of Milan, signing sa Edict of Milan, nga dawaton ang religious nga pagtuo sa state, nga dili na ang mga Christian patyon, dili na kuhaan silang mga butang. Ulit mga butang ikuha, gikan kanila. Sa 313, mura og i-amen ang balao dito ni Galerius. Nag-i-aproban ni Amen. Na kapag 313, dili na hilagtan ng Kristiyano. Mao na 313 ang paagi kasal. Igsoon half-sister ni Constantine the Great, gi-asawa ni Licinius. Yan ang usaw na basta maghimo sila kumpadre. Usaw ng ngariyan. Ang to na po na panahon nga nagbubat ni si Licinius o si Maximinus Daza.
napildi si Maximinus Daza sa ilang gubat. Mao na nga ang nahimo rin dito nga song na gidayon po dito sa East Empire nga emperor mao si sa August 113 namatay si Daza sa gubat. Mao si Licinius. So duha na ang Agustus. Usa ka po sa west nga mao si Constantine, usa ka po sa east nga mao si Licinius. Sila lang duha na pabilin. 313 patay lang po si Daza nga yang katman sa West Empire ni Licinius. Ang nahitabo pa ron, nidaga ng mga tuwigan, pag-abot sa tuwig 324, nag-abot naging duha. Si Constantine o si Licinius. Naggubat na isang duha. Kaliman ka, mga magunay-unay na sila. Gubat ni Daza o may kaning gubat ni Daza sa 113 o Licinius, 20,000 sundalo patay. Kaya kauban marumano ra. So karon din na po ni Constantine o ni Licinius, kaya gubat ako sila. Pila kalipon po namatay. Nagsugod ilang gubat sa July 3, 324, nahuman sa September 18, 324. Nalupig si Licinius o nahimong sole emperor si Constantine. Iusan niya ang duha ka empire. West of East, siya ang emperor. Karon, katumalan na siya ang sungay nga midula. Katong tulog ipot sa iyong tubangan. O mula gingon lagi nga interpretation sa tao, masisya, yun. Kaya diya sa Biblia, ingon niya na dunay tulog ipot sa iyong tubangan. Ang unang-una po nato nga, siyempre, na may sungay daan nga pulo, ito yung ibot. Dili siya mag-ibot. Di man, may lahi man sa Biblia, ibot sa iyang tubangan man. No? Ulahi man sa migwa. Kanang, nakuna niya sa iyong likod naman na, dapat tubangan na sa likod. Ulahi mas Constantine layo, yung natuigo. Layo, kayo, kaya pa si Constantine migwa sa 305, 360 layo. Gikan sa Putin, ini, ni Agustus, Caesar, ilayo. Yang may mga tubangan ni Constantine, luyo na eh. Ang atubangan ni Constantine, katong ato siya paghari, nalagi siya tubangan ng mga emperador. Mao nga dito na yun, atong nasurya nila, nga katong sa tubangan ni Constantine ng mga hari, ang una atong mo si naman, Galerius, na namatay sa 311. Sunod si Maxentius, nga dito putaman sa 312. Ano sa 311 namatay. Sunod si Licinius, nataman sa 324. Mao kini ang tulo ka na sungay, kasi siyempre, ng emperor ng muna, mga Agustus ng muna, kaya nakaklaim man sila pila po sa panahon ng Agustus sila, kaya sila, mao ang tulo ka sungay, nasa tubangan ni Constantine, na naipot, giipot, o walay gamot na nabilin, kay si Galerius, walay anak na kapuli, kaya nahimo man si Constantine ng emperor sa East. Si Maxentius, wala po anak na kapuli. Si Licinius, walay anak na kapuli. O katumpong kaliwatan ni Daza, nagipatay ni Licinius, pagkamatay ni Maximinus Daza, gipatay po ni Licinius ang mga pamilya to. Labi ka words no? Kung basahon ni Kinsa gikamatay ni Licinius, uman na nalupig ni Licinius si Maximinus Daza sa August 313, Licinius killed multiple relatives of Tetrarchs. Kinsa? Daza's wife, kung asawa ni Daza. Sunod, duha ka anak, ipatay niya. Dayon, na Severus, son Flavius Severianus, ipatay po niya. Si Galerius na son, anak ni Galerius, na si son Candidianus, ipatay po ni Licinius. Diocletian asawa, na si Prisca, ipatay ni Licinius. Ang iyang anak na si Valeria, who was the Galerius wife. Kung ang wa ang gamot na bilin, kay si Licinius, gipamatay man ang mga asawa, mga anak ng Galerius, o si Diyos. Ang kanya si Daza, dito sa East Empire. Kaya sa West Empire, kaya si Maxentius, wala naman dito, kaya ito naman si Constantine the Great. Wala naman nakahari dito. Iya pong amahan, ipatay po, iya pong iulay kapatay, pero pasigilan si Constantine. Kaya po, namatay po. Yang iso, babae, asawa po ni Constantine. Si Maxentius yung asawa na si Fausta, asawa ni Constantine. Mulit, wala. Kaubara tayo ni Constantine dito. Ang lalaki, patay na. Muna nga si Licinius, di pag, kayo,
Mga asawa ni Gliris, mga anak ipamatay. Ato po si Dasan na kauban niya gusto primero ipamatay ato sa mga anak. Wa ni gamot na bilin kaya sila mismo may galunay. Muna paghari ni Constantine nalupig sila sinyos kaning tulo ka hari, tulo ka sungay nahanaw o nahimong Saul Emperor si Constantine the Great. Umastak na ng tulo ka sungay sa iyang atubangan o panahon siyang paghari na ng mga sungay ang muninining na. Mga sungay sa iyang atubangan bot pasabot nga sa panahon ni Constantine adunay tulo ka bukhari sa iyang atubangan. Aktif. Di ka pwede nga mulingi aning pulo ni ulahi. Kaya di na aktif wala na sa tubangan ni Constantine. Layo na kayo ng history. Silayuan na kayo. Samantalang kani silang Maxentius, Galerius, Licinius aktif sa atubangan ni Constantine. Naagtang ni Constantine. Ug namatay po atong nga si Constantine ngayon mong hari buhay ko po. Pagkahulog nila kamatay, pagkahulog na kalupig, si Constantine na ang hari sa Roman Empire. Ingana, ang istorya sa katumanan sa mga kasulatan. Klaro kayo masabta na to. Wala yung paglipon-lipon nila ha. O, di na nagkuwag pulo, di na nagkuwag tulo. Di, ano yung atubangan, kaya layo ka kayo istorya. No? Una. Ngayon, kamay na lang. Kaning mga mata, sa usap ka sungay ang gamay, ito na yung mga mata, kasama sa mga mata sa tao, o baba na namulong o dagkong butang. Pagsulti sa Biblia nga mga mata, tunay mga mata na sama sa mga mata sa tao. O, di bilang mata ang tao. Usara, o duha. Ang tao, duha ka mata. Bot pasabot, nga gisulti sa Biblia nga adunay mga mata sa tao, kapita. Hindi ka malibaw. Daniel City, 8. O birulang ay sungay dutay na tubangan ini ang tulong mga unang sungay iibot ang sa mga gamot o ganiya karon niinin sungaya dihay mga mata nasama sa mga mata sa tao o sa tao naman magiging mata sa mga tao. Anong ingon mga sama sa mga mata sa tao kaya ang tao dunay mga mata pila duha. Ingay kag 2 that is plural more than one. So mga mata sa tao. So kanina sungay dunay mata sa tao duha pod. So kalau atong material, dili pwede ang sungay, doon ay mata, na duha ka buok. Kaya itong manghihusay nga ang sungay, tao, hari. Sila po sa tupapa sa ilahan. Tinodong tanaw kung si Constantine lang sa tupapa, wala man, kay igan mo daw. So dili, matuman nila ang istorya na kanang gamay nga sungay sa tupapa. Kung dili, kanang gamay nga sungay mo si Constantine, tungod kay ang Roma, ilalong naman dayon ni Constantine, bisan pa ang religious o kanang itawag karon nga Vatican ilalom na sa panahon ni Constantine the Great. Kasi Constantine the Great nahimo siyang Christian. Nang nahimo siyang Christian tuon kay sa 312 nakita sa krus mo sa adlaw dito siya sa krus kay daw siya sa gubat. Pagdalan niya krus ang natami sa sundalo mong nakadaw siya sa gubat kay dito siya panahon nga pwede sa daw siya kang hiruna sa atong 312 na convert na si Constantine pagka Kristiyano. Una pagka 313 nagpirmahay sa Licinius na kanang mga Kristiyano dili na pamatyon, dili paglugon nila mga butang. Una pagkahimo ng Saul Emperor sa 324 wa na ginahilabot sa mga Kristiyano, iya pang gipadako pag-ayo. Una sa 325 gipatawag niya mga obispo, kay dunay obispo nga mutuo Trinity, dunay po obispo mga obispo nga dili mutuo Trinity. Kay Jesus tao ra. Dunay Dios nga man. Mauna nga ipalayas ni Constantine ang dili mutuo sa Trinidad. Mauna nga si Constantine ang nagpato sa Kristyanismo kay Roma man ilang kahuiran nga may hari sa kalibutan. Therefore, ang iyang proklamasyon nga Sunday, Day of Rest sa Marso 7, 321 na implement sa Roma. Nga anang Domingo, nga unang adlaw, rest day, walay magtrabaho. Gawa sa magpabuhi ka ng buyan ng kanang binilanggo ka ng weapon. Pwede mo rin ibuhaton. Muna nga, si Constantine nagpabili ng iyang legacy. Nahangtod karon ang mga Kristiyano nagpahulay sa adlaw Domingo kay mo kanang bulaw ni Constantine sa March 7, 321. So bot pasabot si Constantine ang nagpalaganap sa Christianity sa tibuok kalibutan kay siya man ang nakatungod nga mo implement kay siya man ang do nagpamulong sa dagtong mga butang kay siya man ang sungay nga adunay baba nga namulong dagtong butang sa paagi nga mag-discover sila og mga nasod nga himuon nilang Kristiyano. Pinaagi gapon sa ilang mga leader sa ilang pope mo gigamit ani nga baba
nagikan sa Roma ang mga mandasyon ang magdiskubre og mga nasod. Dili na to iklalis nga si Paretar Constantine kasi si Constantine emperor nga trabaho na sa una magpalako silang ginharian. Mao nga kanang trabaho sa mga sulpapa nga kuha ng mga nasod i-discover mo Kristiyano kay Constantine na nagikan gapon. Kasi Constantine emperor mupalako sa iyang ginharian. Dayon ga-implement siya Sunday as day of rest. Tuto sa nasod nga maptan, mutuo mula sa Kristiyano, musimba o Domingo. Constantine na trabaho. Igo na gisunod. Ora. So, ang ganang katumaran niya na dili na siya material nga sungay tuloy mata, kundi ana siya usa ka na panghitabo sa kalibutan nga angayan nato nga tagaan o panahon. Ngayon, tungod kay kanang mata sa usa ka sungay nga mao si Constantine the Great, nagrepresent ka na sa pagka Kristiyano sa panahon nga adunay midua sa kalibutan nga duha ka nasod nga discoverer. Ug ang trabaho niya na mag-discover sa mga nasod aron nga i-Christianize nila. Ug nahitabo ka na ang tuig niya na sa panahon niya itong usa ka Santo Papa na si Alexander VI sa Pitsaha sa Mayo 4, 1493 na si Alexander VI. Si Alexander VI sa Mayo 4, 1493 uman madiskubre ang Amerika ni Christopher Columbus, i-divide niya ang kalibutan. The world divided between Spain and Portugal. So kaning duha ka mata, dili ni ugari nga mata, kung dili kani sila duha ka nasod kay sila ang discoverer sa kalibutan sa kanato. Unsa may nasura ang Spain o Portugal. Kay kaning Spain o Portugal mo rin nagrumba sa una sa pagdiskubre og mga nasod kay sila sa una ang nasod nga rulay daghang mga barko. Mo na makadiskubre sila og mga nasod. Expedition. Mo na yun nga, tungod kay mag-ilog mo sila, mag-abot ilang barko, mag-ubak mo sila. Kaya nag-petition mo silang dua. Mo na nga, naitabo dahil sa 1493 nga si Alexander VI, nagama silang treaty na pahino ng kalibutan. Ang kaning sa east, mapunta sa asa? Spain. O kaning west sa Spain, o kaning east sa Portugal. Nanatay grupo karon, na grupo asama ng east ani. Diri ang west, diri ang east, diri ang north, diri ang south. So kaning east ihatag sa Portugal. Pwede na po ang east diri. Kay Asian na po may mga nakso continent ni. Diri sa west kaning Amerika. Wala po yung Amerika. Pero sa duha ka continent sa ka nasa Amerika la dyan. Wala po yung may isla din. Dre, dre, mas tapo dre. Nakuha sa Portugal, no? Kung yala pagbahin, si Alexander VI, inyuhan ni West, Spain. Inyuhan ni East, Portugal. Nahitabo pagin nga, ni angal pagin ng Portugal, kaya ang mission ng ihatag din is 100 leagues from Azores and Cape Verde Islands. So 300 miles. So kung ano yung isla sa Azores, 300 miles. Yeah. So 300 miles o 1,100 leagues, diya taman ang demarcation line nga kanan diha para na sa Spain. Ikani sa west. Ni kung pagid ang Portugal kay siya Alexander usama ng Spaniard. Isa kani uli ka mo angay sa iyang himo kay mas kinalang ako atuwa. Muna nga gikan sa 100 leagues himo 270 leagues. Nari pila naman to. Kung 300 pagkipilon pagkatuha kaya po kay 70 legs. Hindi pa kaya ang paghimayo. Wala nga, hindi rin ito ang sakop sa east sa Portugal, nilayo paghimayo. So, itaas ang sakop sa Portugal. Nadagat, kondre. Itawag na ito, Treaty of Tordesillas sa June 7, 1494. Si Pope Alexander VI Nagyapon. Between the two powers, the settled by Treaty of Tordesillas signed on June 7, 1494. Oh, dito yapon. Giusog na, iparak na nila. Gamayan na sila. Muna nga, natuman, nabahin ang kalibutan, o natumanan niya na
Kristiyano kay duha ka mata ang gigamit, duha ka nasod nga ilahang usa ka dakong baba o dakong butang, usa ka baba nga namulog og dakong butang mao kay ang pag-discover o mga nasod. Dili na kaya dakong butang dako ray. Kay once nga ma-discover mo na nasod mo na. Nga butang na sa sayan nga tumoy na ka-discover. Nahangtod karon kanang Espanya, Portugal, dako kayo bili sa kalibutan kay sila daghan sila discover nga nasod, nga dagkong mga nasod nga in honor of them sa history sa ilang saysayan. Isa to nga sulod sila nga giguba sila na pagit sila sa tinutuo nila. So sa kasaysayan, nato sila dumog. Ingon naman, discoverer og mga nasod, di man kay discover mga sa takong butang na. Kay usa ka nasod ang daan, imong kadawon karon Pilipinas ang ikaw, no? Kadawon mo ko Japan, no? Na muli buhatan ng 10% at pinakuha ng 10% na bulan. Nasod ang daan. So mo dakong butang na. No? Mao na nga ingana ang istorya sa usang sungay nga dunay duha ka mata nga mga mata sa tao. Ug ang baba mao ang pagpalaganap sa Christianity. Muna dula kay kalibutan ang buhat sa Kristyanismo. Ang kanatong istorya sa Romano, ito ila pa na papel. Pero ilang sila mo paparog na sila ang tinuodanan. Ug hangtod sila ito kay ang ilang papel sila ang nagpalaganap sa Christianity o ilang mga nasod na discover o ang mga burato sa mga pustulis ilang iprayon dito ron o ang paghandong ni Kristo sa kamatayon sa pipili na ilang yan ang tod karon nang dito ta mulisod og sabot o pag-ilan iso ila po ng papel o kani iskudos motoran karon kani kalama wala nila kay naman ang iskudos motoran wabot man sa ikatulog adlaw tapos sa duha ka adlaw man ikaw sa kapin mga dungan nila kani kalama karon pa panahon na. Panahon ni Malari, wala niyang kalamang. Kaya butana ko niya dili daw ipasulat sa Ginoo. Kaya dili pa panahon. Kaya ito, wala ihatag ang complete details. Muna, butana ko sa una, kung sa'yo ko ni Malari, wala sa tubag niya. Yang report, Pilipinas, dito ang gimili niya. Yang dili ba di Pilipinas? Roma ba yan siya? Naapailangan yung kariyan ito din. Yang doon lang gawin pulot sa tungay. Correct. Lagi ko mas na. Wala, no? So karon, unsa pa man ang atong wala masgutan nila nga ang ngayon nga masgutan. Wala. Gamay na sumay sa Costa Rica, demarcation line, mga mata do Portugal, Spain, baba, tubig na tumuputan, manasod, na humana ang kasaysayan. No? Muna nga ang upat kumanap karon. Nahimo kayong tinuod tungod pinagi sa kasaysayan sa kalibutan. Oh, apit na 12, ay bilis na no. Isa mo itong istorya, walang polisi, graduate po. Mula ang istorya lagi, kung muninaw ta katulog ta. Eh, basta istorya na gani, sige naman ang istorya mapisa ang ngalan sa tao, kung ngalan sa nasod, natural na siya. Pero ikaw na mag-istorya, hindi ka katulog kay nagkamot mo na mapasabot niyo ang mga tao. Eh, kamot mo ka ikaw kayo mo sa istorya, hindi ka katulog. Kaya naman kayo no? So, karon kay ikaw naman daw kung istorya, pasabot na ang tanan. Kung may mga pungutana, mga slide, pungutana, isa mo, comment lang mo sa iyo yung nasabtan, ipadala yung mga mensahe, karon nga tubagon. No? Kay kanisya, naitabo, human may naitabo. Kaya itong pag-asoy karon, ikaw kanisya pag atal sa tinuod ng pagkitabo, o tinuod nga kahulugan. Yung may correction lang, nag-hatag sa uban ng mga sangyaw, aron mabantayan po nila, nga dili mo nila ang kauliyong interpretation. Nga dili pwede sa Ginoo nga ang kamaturan, masagulan o paka, isang usa lang katulog. Kaya dili kamaturan ka na nga Diyos sa pagka-matarong. Mauna nga kinahanglan, matarong ang atong isulti at tubangan sa tao, kaya aron nga ang Diyos dili siya masagulan o paka. Kay kontra mo sa Ginoo ng pakakon. So, muna may iso, no? Nahumana o rasoy na upat kamanap. Sulat ni Daniel 7, versikulo 1, hangtod sa 8. Kung pati may nindutan ng kapika, na kung nindaman, kung ato yun siyang binulihon pa kayo, usa ka adlaw, ikumpleto na to mga pizza, isunod na to ang kasaysayan, manggalan sa mga tao, mga istorya sa mga usa kanila, sa adlaw, mas yan.
Kung nindot di kay kasuyon, kay history man siya. Pero kay di man mutubot ang mga oras na ito karon, kay naman lutusi, panahon naman sa halad. So karon, ang itong buhaton, manindog ta, tapos paghan. That's all.